Bye-bye na. Bangon ako dire. I wake up in the morning and I wonder. Bye-bye na sang Caravan Island. Manamin ninyo. Haha. Sumuka. Padong Wala na. akong ikuha na. Padong na may sa robot. Share na ko, share. Asa tong coordinates, Andred. Pakita na ni. Ay, balay din ako yung rooftop na yun. Layo pa. Char sa rooftop. Oy. Rooftop. Di ta mo doon lang doon. So, pa na siya ni mata. Ni Maho na nag-itik. Lo! Uy, nagmata na ko doon ay. Mata. Mata, oh. Asa ko ng coordinates, be? Saka, tabi. Captain's deck. Wala ka diya. Ay, pawang mo niya. Man, tag. Tag, Wala Andred. kaya. Robot Island or sa city. But lang. Basta mga robot ang kontra. Dili sa iyo. Uy! Saan ni CR? Ay, dili din. Kailangan. Kaon sa tabi. Ano naman ko'y Bombay, dire? Subok ka sa Bombay. Welcome to my store, 24/7. Ang last, 24/7 for ang last duwa na mo, October 11 pa. Karon pa sa nabalik, panos na siguro yung mga sudan, dire. Whoops! Way mga sabaw. Oh my gosh, we need soup immediately. Okay na, okay na. Lo, kuy kaon di. Nyara bes. Milk. Sightings ako, Hala, sighting. wala na yung may milk. I'm gonna die. Bombay patatas. Bum Butang ta diri tay. This does not fit here. Mo may giingon oh Bombay. Ay my gosh, fried. I don't like it. Lagi uhol di ko nang tubig ah. Lagi. Pangulit ani nga naman. Water! Luto. Water! Butang ka na. Hello, nagbitong og tubig. Oh, naday. Pero di gaya Wala ko ko yung pa. mga scrap. Oh my gosh. Pangit naman ang item ko. Pangit naman. Nakagalog. Pangit naman ang mga item na to. Wala na. Patay na tayo dyan. Tagalog. Oh, Hoy! 100 kita kang shark! Ano man? Pagpatay sa shark ka, buro man na isda diri, oy. Ge. hello, gipaok sa Suraydo Oh, dun eh. wala na tayo makaon yun. Ang manok na lang Hello, ni gipaok sa dun eh. sa karaban. Ang manok ni sa karaban paglas. Lo, nalagi ko item bag-ulag yun saan eh. Magkisabo, totoo. Bombay. Bombay. Doon ba kayo sound? Pufferfish Naday. isda. Naday sound eh. Gabi yun, nilig pinaokon sa Suraydo diri oy. Sakto Mga ba ni? pahok ng Popper. batuha. Ay wala. Ah, Pwede ba grabe kumuha nga diri? yaran dito. Asa mo itong... Saan gawas na ko eh? Nag-fishing. Nag-fish na ko. Sakto ba ni? Basta sa mag-refer ako diri. Unsa man niya ako nakuha? Wala yung kabaw lagi. Unsa man mag-bet 100? Unsa man to? Kamoto to? Asa naman to pabuto? Ano lang ni katuganan diri? Ay, ako nabutangan na dudes. Ay, abag. Asa naman ta sunod? Alam mo, inom sa ko eh, atay. Ito na igali. Lo, ang mga manok. Nga magkuha sa og tubig. Wait. Isa, wait, makaon. I'm gonna die. Usara sa usa. Ano na may bato, buang. Mangisda ko, bato, may gihatag. Makaon na. Bato, sure ka, bato. O, bato Awan na taas. ding, To. awan na ding bilay, boy. I don't like. Awan nang gilay. Dili ko Share lang. 100. Oh, kanisangit ah. Oh my gosh. Look, grabe sa 24/7. Oy! Sakto. 24/7 pero October 11 pang last na ako nan. Duaan. Lagi no? Ah, ni Dutag. Hala.
Isa man niya kung nga pang manguha. Oy, na may mga metal plate dire. Asa ko man ni pamutang? Asa man ni? Oh, Asa nagita sa mo, Dre? city. Ay, In this Balaag. city. Ilog. Check sa natong mga kuan na to be, mga pets Ano, dire. nasangit, Dre. Ang kuan, Dre. Barko. Ano sangit to? Dako. Nasangit yung balay, Dre. Ano? Ang balay ni Andre da sangit. Hala asang mandok nga blow. Hala ka diha. Patras na patras. Hala namatay do. Si Illuminati na lang nabilin. Kanid yung mga ngalan ng Illuminati. Matagal ang buhay, ani? Asa mo nila kung butang mga waman ni lami, ni? Feather. Oh, sige itong kahon sa feather. Hindi ko ganan, ani? Aro. Tara. Antang tagdagkan ka. Sige si Sagkaon. Nasa metal. Kailangan Wait sa. Tinawag si Joe. Kailangan ko atong kuan. Isda nga, taas. Please, give me. Hala, natuyok na tawa na. Ay, Sangit ang gyapon ta. Perfect man. Patras tabi. Perfect. Di ko ganun perfect. Perfect. Sakto ba? Perfect do ha. Kailangan. Pwede ba siguro na? Patatas o Bombay. Wala ka diya. Patatas. Tara de. Hilaw. Ulit ani. Maista. Patatas. Try na to. Effective ba? Ala ka na, niluto na. Sa pa may makuhan dire. Sige, asan may kamutang patatas. Uy. Clay. It's okay. It's alright. Bite. Kailangan lagi ko itong ano naman ko yung screw. Hawa sa kabi. Alaw, ano dyan kaon. I'm gonna die. Itlog na lang dyan akong kaonan, ani. Ano ko mga bate ba yung mga kuhan ako? Lo! Catfish deluxe. Nalagi ni. Gano'n ko yung mga inani nga. Rope o kuhan. Ataka. Iulit ani be. Abante na ta. Abante na ta. Happy 800. Hapit na. Wala pa, layo ba kayo? Na makatay travel pass ani. 1,000 pa. Natay travel pass? Ah. Na. Agi ta dagat kay way mga sitom dre. Scrap. Paulit ani. Itlog. Na ako yung recipe nakita di oy. Murag gihatag. Ako ni pang uli, di ko ganahan aning mga kuan ni. Mga scrap ug stone. Sud ko sa isda. Dapat kuan mackerel. Nalimot mo ba sa mga kuha, Mga ingredients. Mackerel. Battery charger din mo sa itong battery charger. Circuit, titanium ingot eh. Pomfret Japon, naunsa naman eh. Wanay lami. Scrap. Nawag Joby good. Joby! Ngaon daw mo, mangaon. Oy, mga on! Ako mang gimute ang mic, Jibigod, maong di sila kadungog. Karon ako nang gikuan. Okay lang, mic. Masingit-singit, tas Joby din na doon.
Kanya sa ko na puniton dira ay kapoy punit ano mga kuan dira. Ari lang ta sa babaw para kita ta sa view eh. Nagkaon pa dai ka jud. I-paste ani. Dapat ba i-paste ani? Oo. Nag-download ko dag identity 5. Dread, duwa ta identity 5 niya, Dread. Ito ba? Mura siya Katong DVD. katong Binata DVD ay. ba? Sala, Pero sala sa ba? cellphone na siya nga version pero nanay PC. Oh. Oy. Napabisi available. Ako niya chatan. Mga sabaw ha. Luto na ta. Wala dyan tayo lang ingredients. Mura ni makaya. So ay mo Oh, chatan ako. wag kayong choosy. Mangayo ko na iyo ha. Well, mura dyan ni makaya na ko. Kaning simple fish to. Kay wala tayong milks. Kung mag-fish to ta. Kuha ka tong fruits. Sa vegetable soup, gamay ra kayo. Gamay ra nutrients. Pero sige na lang. Tistingan ta lang. Wala. Mga ko nang gichatan jud eh. Giluto ta na ng shark. Giluto? Giluto. Butang diri o luto. Asa naman to? Butang dira. Nya ba isda iyo kay managga ko bi. No, lagi ko Wala tagga. lagi. Mura ni mga luto na. Mura ni kaya sa akong restaurant dire. Aha. Nya rabi. Naana sa tong shark, namatay ba tong shark? Alay, naalaging shark dire. Oh, Udah ko'y kaon di ay, oy. Tama oy na. shark, ayaw ba? Nagi. Na-blurred ako pa na ako kadiyat na. Namatay ako. Kaon sa kukosa. Shark. Wala na chuki kaon. Shark juge, shark. Fishing rod, scrap ug ball. Scrap ug ball. Planks, I need planks. Scrap and ball. Scrap, the rest scrap. Isda og Ila ka. Bombay og kuan mo rin makaya na. Wag kayong choosy dyan. Unsa man juge? Perfect. Perfect. Unsa sige ba? Potato. Dili unsa itong matangtang dig yatak na limot man ko. So? Shift ba to? Shift drag. Ang Alt. Balik taning Di hilaw. man. right click. Iuli taning lamisa. Uy, sirado. Hindi dan. Pinta. Oh, right click dai. Usa na lang baya. Ah, ay limot na. Ang manok, usa na lang. Survival sa YouTube. Wala ginagid. Oh, ball. Kami sa Mercury. Na nadaot na. Kasi sila, upang sila graph na ikaw na. The forest no. Oh, gingnan man ko jubi daan nga duwa. Unsa man? Isla The ginaan forest. survival. Na jubi. Dito to sa forest eh. Nindot lagi. Ibali mo kontra jud hello, way battery. Ayun yun na siya. Maro tayo pinalindot nga survival. Nadawaan ako. Dagan Lagi na. Uy, duwa pinarong turn. Kanto gani pinarong turn po to. Wala ka kaduwa na to. Awa duwa Adlock ka to to. eh. Adlock to doa. Adlo kayo. Mo gay to mo yabag. Kanibal kontra jud eh. Yo wala na ikuan yo. Halo mga matay na yo kung may battery yo. Way battery lagi. Pasilam na, dude. Pasilam na. Pero bandid hindi ito. Sale na. Nag-sale ron? Hindi, mag-sale na. Wala pa man karon. Oo, mag-sale. What na lang ta, palit na Jubi. Happy na ta, happy na ta. Season 2 ba no? Hapit na ta sa City. God. Nang imo ra mang nakit-an Jubi god build ha. Naman tayo mission na lang adtuo ng mga kuiba, kung napabay kuiba ang season 2. Na dito mga kontra, bantay magsikitsagwit like up. Nanako ko isda yo. Watay. Maro na yun, oo. Kita na oo. Yo ko na Ano, andito. tiwanan. Nindot. Hala, nataga ko ba? Asa country. Lo, kuyawa na, Dred, good dumdum. Circle na yung octagon ba? Lagi no? Mga B ba, B. B nga sign sa kuwan. Asa ba? Beehive. Bihay ba, bihay, no? Beehive. Kuyawa na, eh.
Nawon to ni Saka, Pati yun natudaan ng kuan din, shark din. Ang Sa na ako jail shark. basta Pati yun natudaan ng shark ba? hala kaya na ng beehive! Bro, lindot kayo. I'm gonna die! Ari ko babawat, anang tana. Katato sa tong kuan. Asa tong babaw na to? Katong kinababuan nga gihimo. Kani Ari na dali, na ko dali. ba? Payag na. Sun, Ano ba? Ah, sige, sunrise. sige, butang lang jube. Bye-bye. Napadong nilangit nga. Good. Mo na tawag nga start Good. to heaven. Yun, lindutang sa mga ito pagsud na Dred. Oh, may Nalaki yung kuno- pas lagi. Atay, cute pass eh. Yung shark, ano, murot. Oh, Starway to heaven. Oh my gosh, I'm gonna die. Oh, linduta eh. Night knock. Walang taga-daggan garo. Ha? Waday. Gadagan Wala na tawa ko. Fred. Ay. Hina Wala lang. na. Hala, tanawon to na Dred be. Andan ako pa na Dred be. Basta na yung mga cherbalo Dako Dred. lang yun. Kaos ako itlog ha. Hindi na ba na itong Oh, Dred. katabas at big itlog eh. Dako siya, Dred. Saan mo ito pagsud? Globoy. Plastic to. Luno po yung si Bobo. Mangisda daw ta. Basi pa lang. Marobot na yung kontraryo. Mangisda ta. Basi pa Malabot. lang nindot. Nangisda man ko. Allah ka niya. City ni. Titans! We are the Titans. Dong, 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 dong. Uy, share ang live. Nag-live gabi ako. Mo share lagi ko. Kumu-out ko dire. Di alis tab lang. Pwede naman. Ay sa Andre na tanaw na ko dire ko mabuak ba ni. Lahir na ko na share. Katulong ka Gisa. Buang nga. Katulong lang ka sa page. Allah ka niya. Nasod ha? Adto ka sa page yo nya ilis ditong naong sa kilid. Ulo ko, napakpong. Ulo. Lolo, lagos. Lagos, disun. Hala! Ito nasod Andre! Oh my gosh! I'm gonna die! Matagak kayo. Andre! Bago! Hala Andre! Andre! If off! I-off! I-off! Mamatay me! I-off ako! Mamatay me! Di mi ka sa shield! Di mi ka sa shield! Hala! Matagak. Mamatay na Andre! Yan na. Pagyan na. Di matagak! Matagak lagi talaga dawa! Hay wawa! Diri ko be! Kay na black! Hala! Ihulong sa Dred. Di lagi siya 100! Arita tayo ka. Ito kasi nagyanan. Abot lagi. Ay, pagita dire kaya na tuyok ta na. Nay aro 100 oh. Tuyok daw. Okay. Nako eh. Ito na. Pas-pas dito tayo. Naba mo Q pass mao na oh. Nanay sito na dire na oh. Travel pass ba? Aro ay. Meow. Wala na unsa naman napuno naman. Dred, ako i-share Dred. Sa ay gisend. Click ka na ninyo ang kanang akong gisirkulan. I-list this sa inyong account na i-share na yung na-share na sa Ano man ni? page. Ano punit mo na kung di ba oh. Sige. Luluwa lagi itong mga kuha na. Gipunit mo Dred. Ano mo ni Kadura Dred? Ako sa ni store ang pagkauna. Publing mo ani ang short. Oo, lay portahan na. Ano lagi ka 100? Ang Oh, short. explode rin. Share sa nebe. Kisaba kay dudes. Oh, share da. Share tadaan asa to. Ay dili Sure. ko. Asa naman? Basta underwater no? Adto ko sa imong kuan ha. Account dud sa Ay, dili adto sa kuan page. page ni mo jud nga do dilim. Dili ang kanang Let's Go Gaming nga page. Nya pislita Adto ng ko sa imong ubos kuan, ni ha? kuan na. Account Kana dud sa akong gisirkulan, akong design sa kuan page. Nya ko page sa ni mo jud suruyon. nga do dilim. Dili ang kanang Let's Go Gaming. Akong design sa kuan. Chatbox. Kanang blue ka. Nya pislita ng ubos. Kanang blue, ilis din na sa imong account. Pislita ng araw. Nya ko sa suruyon. Circulan. Asa nga circulan? Akong design sa Lagi. kuan. Chatbox. Nana ka sa page. Kanang Nana ko blue, sa ilis page, din na lahi sa ang imong kuan. account. Ay, na-read entrance na yun. Wala na sa iko ano, Abraham mo. Na-read entrance. Ate, tayo ko na ito ng graph. Ah, tuyo. Oh, na din sa Picos. Yo, ako nang ipamutang ang mga royo ha. Oh. Ana, share na. Asa ka Oy. 100?
Di ako Unsay naong nako, unsay ni? Naong ni mo, you did, dudes. Di tanawa ko no nay nabutang sa kuwang porma, tanawa daw yo. Ansa, adit. Ansa, porma? Nay na porma. Kuan, Shit, kap... eh. Porma ni mo, mao Japon, katong negro. Di na ko 18 gibutang ay zipline Unsa? tools. Hahak, wala, Pwede magoy. na Bayot, trabak, Mga makadagla zipline ka. tools Oo, oo, kiay kayo, oo. Lolo, nituyok yun. Nituyok Tuyok, yun, tuyok, 100. 100. Kay, iya mo ito gi-check dito ang pertahan niya. Sirado man, masya yawi. So, Ato to sa entrance. ano ta entrance? Ato sa 100. Asa naman ka? Lada entrance sa loyo. Ko inom sa tagtog TV o ko na ko. Lutag mga kalo ninyo. Oy, akong kalo. Umuinom mo. Natay man ni, oy. Umuinom mo tubig ba? Butang isa ninyo kuan. Naon sa. Oh, nagbutang me. Wala man god. Kore Tamo ka butang. ganina. Nahurot na ninyo. Naurot na ninyo. Nagbutang bitaw kita dyan na siya. Kituyok na ko. Pati mong manukan dito. Napatoy mga battery. No Wala. foods daw yun. Nakay foods di kayo. Wala lagi yung mga soup. Di na makaya sa atong resources na. Ang loto. Mo na lang yung makaya. Kanang niluto ng isda mo na. Asa magian dire? Kisa ni balay kalibugudan eh. Dudes, Vegetable. tara. Magluto lang sa ko eh. Oo. Kuha lagi niyo kana asa ni? Kanya unsay maghimo sa dikog kuha na to eh kanang bowl. Tong clay bowl. Clay, oh you're right. I need clay. Luto raw ka Jota. Ang kuan tag kuan. Ano to? Entrance na to? Stew. Tagsaay mong stewan niya mo. Ano dyan makaya sa sources? Isda na niyog kuan. Na, milk ta to. Para head broth. Kaya napatay ulo. Wala man tay gatas. Pang, may tanay kandi. Iskutasan, hindi ko dapit. Oto. Kanina na dyan kasabaw niyo. Tagsaay na lang mo. Luto pa ko ha. Dito lang. Oh, nanabraham mo. Ano to sa entrance? Ay, Nanabenta sa nabraham mo. ay, anda ba? Palod na na. Ang lagid. Braham. Luto ba? Kuwanta daan tubig. Wa, tubilan. Tubilan Scary. tadaan kay. It's scary. Asa entrance dapit. Oy, narong entrance. Manglangoy dito, ani. Asa 100. Asa 100? Ay, Abraham. Welcome, Abraham. Bro. Asa Abraham? Nagkuhan Abraham. Oh, na iyang kalo Discord ba? Discord. Kamu dua ate, Tahan. nag-rap na siya. Ana ang Discord. Si Venus daw gadua na. Mas Windows. Langoy ko na. Kailangan din mo lang ko di ay. Oo. Hala Dali, full Venus. health sa ko gamay kay kog health katit lang. Itlog na di makaya na ko. Ano foods. Dali Venus. GML si Jelloy. Discord. I-invite mo Venus din. Pasa man ta mo sud ani lo. Uy. Wala, dili ni tawag. Oy. Ignore. Sama na. Sa Dili na si mo cellphone ma pagtuan na. Lovely na. Una ko soda. Dali mo, uy. Discord ba? Discord. Tara, let's Ikuan, go! i-invite si Ikuan, Venus, ani gani. Di namin siya, Dayot. Asa na mo nang langoy mo? Wee! Venus, Oh, kada Venus. time ay good day. Binot. Sangit ko day. Ay, dumipen ni Binot. Saan ka kami pero eh? Kausan ni. Ta, Si Venus ba? I-invite si Venus. ikaw na 100. Dead, pain man mong Venus, dead no? Di namin siya, Dre. Sakwan, Discord, sakwan. Sa Pikas? Sa restaurant Let's ni. play, let's play. Oh, let's play. Wala lagi siya mo join. Nara. Sa restaurant niyo. May call na sa Asa cellphone si ng 100? kagaran. Isoda si 100? Isoda ka 100? Wala pa. Ikaw una, soda ikaw. Ikaw si Venus. Ah, sige. Asa ko naman kaon. Nasa ko restaurant. Ato ka soup ko Pwede sa kakang itlog.
Nindota diri yun. Nisuda kayo? Wow, ni Sodo yun. Ay, robot yan eh. Abnormal nga robot yan. Ay, sa kanabi. Nisuda ko. Plantation, elevator, surface access, storage area. Uy, storage area na foods dito? Foods may giyon na. Uy, cafeteria! Ala ka! Dang, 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 dang. Pagkaon, may giyon na yun. Cafeteria. Dayo, nahinay daw ta diri yun. Ay, di ko. Ako ba yung kuan dudes? Ako ba yung tools nga pang-away sa mga robot? Pana ra jud. Unsa pag himo pa chite? Wadi ka mo ko bichiti day. Wala ko machite. Kuan na? The door is locked from the other side. Ay, No, ay, tao, kadiha. wala. Nga di ko Tara! spear. Kamoy una ha? Akong kuan ba diri kay kuan? Ina pa si Andre Venus. Sa restaurant niyo. Pwede si Venus. Ikaw Mag-discord ka na siya para Nikaw na? Nikaw nga na siya? pasudla. Pasudla, Ah. discord. Taysa na, Natutol Taysa. na kasi akong restaurant ya. Kaya natay, uy. Kuyog pangan ako, gunsa ko pangan. Night knock. Night knock, kuyog, wag night knock. Kuyog pangan ako diri ko, night knock man, mo Night knock. kulto. Ako ra ba ng bed di ha? Uy matug ha. Pampanaon ta ka mo ron. Musod ko na. Lalain na diri, dakuan diri. Daghanon, daning itlog. Hindi ko ni Bombay don't like it. Lako sa ubos. Love vegetables. Ulo, naay kontrang giyota ko niya na, unyara, Ay, Andres. Andre. Unsay mo gamit nga ko Andre? Unsa? Nga armas. Pero Machira. kuan. Spear. Pero ka ng arrow. Bow and arrow. Bow and arrow. What Ah. the Asa naman si Venus? ox? Lain na tawa diri sa ubos diri. Unsa diha? Nana ka sa ubos? Pataw na. Tawa dira, nay kuan, kanang gakamang-kamang. Ah, ni Soda mo? Lagga, garo. Ay, lagga Yan. na. Ni Soda mo? Ilagga mo na, ilagga. Patyo na to Ako di. kay lagga. Ikalay patay. Patay na, patay na. Kuha na tong mic. Imo sa tagkuan bi, machiti. Murag isog-isog ang mga kontra diri da. Rope sa Tagko kay lagga na. Wag Uy, ilagay. Ilagang pot man eh. Doon, padung pag yun ubos. Ulo, nailagga diri. Ulo, ako yamag. Pang. Kausaon na ka na eh. Ako lay ko sa road diri. metal ingot. Rope ug metal ingot. Cafeteria, na miss cafeteria. Nay foods dia. Wala pa. Ambot Wala pa lang. may mga supply. Rope ug metal ingot. Himo sa ko machiti kuya wan ko ani akong Ulo, nayagyan na na ito dito. Dari sa taon na cafeteria. Generator. Cafeteria sa tabi. Dito ko aning ilaga ay. Asa ba? Ludo ko. Makuha na siya din, mapatay. Oh, dugo. Ala, ang araw din, sorry. Nara ni mong araw? Ay, nana kong araw din, ako ilabay din. Pa? Dragon supply. Pati wag, eh. Plastic man ni kadaganan. machiti. Ali dari yo. Ah. Dara. Miya man mo. Be, balik namin diya. Di ko katultol na. Nabalik ta, Dads. Tata. Hello? Nan ako yung araw nakuha. Ayo. Hala. Nasbi. Oy, Ano you na- know what? ano dyan siya, oh? Hala ka diya. Hala ka diya, Binus. Hala ka, Tubikin na ba Binus. diri? Narabay zombie di Binus. Na, ato ta dito sa robot na. Nitawag wala. Ako. Ay, Ayun, wala. No, Binus. umag. Uy, ako rin na itlog, Binus. Ako rin na itlog. Kadyat. Ay, kakabiyat. Ano, naunsa mo ka, Binus, eh. Natulala. Natulala naman ka diha. Kadyat sa... Sorry. Tara, asa mo nun? Nga, Tawag ako. call. Patay na ka? Ikaw ni pag... Kaon sa ko. Dira tubig diha. Tawag yung balik. Tita yung name pa. Dira. Kuha ko tubig. Oh, ano ya? Ani. Tanawa sa kuan ni Abraham sa iyang tab na. Ha?
Ah, Oh, ayaw ka nang kilid sa puwa ka ng speaker. Cheers. wala gipod. Di, ari ka sa blue, letter E. Ang imong bottle butter, o ka sa blue. Na anisod na? Na. Gi, pupuna. Nara man na sa lower right. Puna, inom maayo. Wala na? Ayos, ah. Wala na? Dire ka. Ayoim na ha. Mo letter E ka dira ni. Ibutang pa, I-refill mo ibutang. na. Letter E, ayoim na kay hugaw na. Dire butang ah. Kaning kinababuan gani. Ang color green nga tubig. Asa, wait. Ayaw to im nang green. Ito ka drink eh. Oh, ayaw na drink kay mamatay ka. Letter A ni mo. I-refill mo siya dira para ma-refiller man ni. Diligi mo po po. Oh, kana oh, nag-green na, nag-green. Oh. Okay. Kani, libyo na eh. Olympio ng blue, kailangan mo refill og green man. Okay, ito sa, wait. Ito na. Kaon. Ano kaon? Na kay Foods Venus. Ayaw na patatas, oy, naunsa patatas ma. Ari diri ako. Kalintot sa akong mga luto. Yeah, luto, mabalik dire. sa ko sa kuha na raw, Asa kuha na ko ka? tubig. Uy, ari diri, uy, ayaw dia. Uy, tao dia. Dako. Nagduwa ra ka, Jubi? No, suod taon siya. Kwarto man na ni Abraham dia mo nang di siya kaduwa kay nay kuan dia privacy. Daog bidos. Ari diri oh, di kaon diri. Ay, sa kisa. Oh, dia ka. Dia sud. Pagbutang mo tubig Welcome. ay na dahil. Welcome. Woohoo. Asa naman to? Number works. Woohoo. Fireworks. Ito na. let's Oh, go. anak pa start. Ari ka sa luto. Ay, buang. Kaya sa dali. Wala naman lagi ni kisa gipamutang ani. Ang luto na himo hilaw. Hala. Nasayot na ko yun. Sorry yo. Hindi, ako iluto nga kuhan. Pamutang na nila kuan, mahilaw pa na. Hoy, akong gipanguha ang luto. Bala mo diya. Okay. Kan ana Ikaw, alam ko. kapatay ilaga biya na binos. Ikaw, mag-ilaga. Ilaga. Karne na silaga. Karni na sila lagi. Wala siya diray. Kuan na hilaw. Ayun lang. Kuan ang bituka na. Asa man mo? Asa mo? Oops. Ako sa lipa. Inyato sa Nikwaon kay White Thai Foods dito. Dako lang itong lugar raw. Saag na tato. Pangwaw sa tanong mga karne. Oh. Magluto mo? Hindi sa baon. Ah, Gayam loto sinugbay. Akong mato na ganita, ay kuha na lagi mo kuan diri. Gayam luto. Gayam luto silaga. Asa naman tani. Oy, asa na ta. Oy. Di pangwaw sa mga foods. Panguha mo og soup. Kuha na foods. Panguha sa mo. Nana mo yung mga soup pang long last ra ba nang akuan. Wala pang lumlos ni. Naaday, asa ba? Ay, prahil, ya. Nakaluto og tulo diha. Wala na. Wala na? Gaitag kuhan ra, bi. Soup, bi. Wala na sa isda pod. Di mao ang ingredients. ito man eh, manakop. Tara. Tara na. Tara. Naibinot. Tara, naibinot. Tubig sa tubig. Kailangan. Tubig. Itlog na lang gani akong ginakaon gani. Kusa ko itlog ha. Uyo, eh. Patatas. Patatas, kabinos. Ay, Dred, nai-aro, Dred, oh. Kabinos patatas. Dred, nai-aro sa layo, Dred. Tara na. Tara na. Nasa mo? Tara na, asa naman to? Ikaw 100. Nandiri, asa naman pag yan, nandiri. Advance kay kag pa 100. Pala rin Flashlight, ito flashlight. Gina, tara. Ay, Ay, mo matuog sa flashlight, tao, be. Matug sa taoy kay git man. Pala rin lagi ang nanako. Pala ra. Okay, sundang. Usi polo.
Tayo! Di ka katambang mo muna dito. Palara! Palara man gidadan. I-armas daw, palara! Uy, mo Imo, to, imo, para ano to? buntag. Kunyara, asa mang machete ay, di mo ni kayo mo machete na. Wala, ay naray machete o, imuan sa nato si Venus. Mo sa sa. Duha kami talingot, bolt, o scrap tulo. Oh, pala kay kita. Nakoy kahoy dire oh. Ay, Kunyara, maging mo ko binot. Nakoy wooden spear ingredients usa. Para imuon. Ay niya, Tro. kunyara, imuan na to kuhan si binot. Kanang machete. Nakoy wooden spear dire. Ay, nang wood din. Nakapatay ilag Di, ka. dapat sa ingredients wooden, ya metal usa ka magmachete. Ay bugo, machete Ah. judi ay. Oy, dili, machete, Di, daro. rope metal ingot ug bolt judi ay. Daro, o, nara binot. Kuha na binos, machete ta binos. Asa naman siya? Machete, asa mo ka? Asa man ka binus? Ayaw dira Tara. ayaw atubang sa hagdan binos. Daro. Daro, akong gilabay, pulitan. Kurita binos, tara. Makuha sa tubig binos. Ta. Ara na. Nabuntag na, tara. Tara na, buntag na. 100. Tara. Asa mo tulog? Langoy. Di mo ang giyanan day. Langoy. Asa mo, uy? Asa mo giyanan ano eh? Tara. Daro, Tara. Ay, ubos lagi eh. Wey! Nabiyatay 1K nga subscriber ay kanang tanaw oh. Apil niya sa onsa ni. Oh, apil. Dala ko sa dito i-edit kaya apil na to si Binot. Tara. Ay, I-apil sa na to si Binot sa kuan tag. Binot. Loso man eh! Makao ni! Yeah! Dide. Ok. Ok, di mo. Binot wa. Bayuta, One malakas day, yan dito. butterfly. Kiki ay ba? I like a more. Taka ko yung. Yung, Nana si Binot. Gay. Now, 100. Luloy mo lo. Ilaw sa ana. Yan na lang. Na. Lutaw ayo. Lutaw no? Bisag mo down ko up lagi. Adik adik, mo ayo. Asa. Lo. Laka dia. Ipat mo. Ako like ko sa meet. Kuha na ninyo. Ako like Direta, ko. direta. Ala Dred, ang arrow dito ni arrow sa Dred. Daraw. asa mo? Asa man is Binot eh, di ko tik is Binot. Do, binakog sumbi na to da. Nailagaw? Nilagaw. Nilaga do. Go. Makaon ba yan na? Lo. Patay eh. Eh, kuha sa Dred, ako reponit Dred sa kuan. Meet. Okay. Sabi ko kasi lang nilagaw eh. Mura mo. Makaon mo to. Lato. Ilago. Lagaw. Nalagi nag-inom na Binos, nagabugulbul na. Sa migawa. Si Jilly. Nawalagi sige ugum-ugum dia. Nalagi yawi blah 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 blah. Nailagad ako kay ilagad na. Lululululululu, irong man eh. Hala, di na Irong pa man na. eh, Dred. Irong man eh, Dred. Di, kuha aro, Dred. Di ako ray, kuha na. Kuha sang aro. Oy, di mo makuha. Gikuha naman. Kasi kako, wala ko nagkuha. Check sa cafeteria kung Diyan na sa ba kasi mga... tayo foods dire. Oh my gosh, ko. Ay, Ay, Jollibee. lagaw yun. Ganun Dinos lang yun. Ha? Run! Apaka. Para mamatay din. Na, patay. Ako eh. Nay plato sa Jollibee oh. Bantog na mga wagtang mga plato sa Jollibee. Ano, naikuha, unsa man eh. Ops! Asa man? Oh, Generator What? Park. Lo, nailaga din. Dako, Dred. Lolo. Hoy, katako! Oh my gosh! So, dito mo ka. Uy. Mamatay ko! Na yung mga plastic, oh. Plastic. Kuha lang tayo yung plastic. Ito Nakakuha lang kong generator part para Yawi Makakita na na itong tayo. anon, para pikas ba? Kasi na diri ba? Matik-atik ni sila. Makaldiro. Wait sa. dali araw uhaw mo na eh. Atak ni matay na tayo. Ano sa man ni? Plastic ni? Naikuan lagi diri oh. Lock. Na storage dili ako nang gablihan.
Nadre pikas din, ako lang gablihan din. Dere? Dili ah. Dara, Dere, ablin. dere. Storage area. Hala ba, sinindot diri nga ako an. Cherbalo. Biskot. Wala mas Venus. Na? Ay, Ah, ay, nagsunod na. Ako yung ginanaon ka din eh. Ah, napay generator Wala, part. Wag. Wala na sa generator part. Penguin na No, musakto to dito diri do. uy, sige, magka-ambak Venus. Sige, ambak Venus, good. Owa. Ay, biskot sa'yo. Sila ko makinitan ako ka. Ay, biskot. Natawag. Ay, natagak mo nun eh. Di ko kabawa. Ano ni? Okay, one by one daw. Ikaw daw na Venus. Matagak ta? Oh, naipods. Naipods. Tubig rewa. Seryoso? Knockout. Usan lang ko wa generator. Di lagi ka kuha 100. Doon lagi ko 100. No, no, lagi required generator. Kag usa. Mangita ta sa usa. Gusto na lang, Jud. Ay, okay ra ka da, Binos mo. Tagangkang ka dira. Ay, padosa Asa ko man? Venus. Dili kaya ingkat din, no? Plantation. Uy, uy, gusto ko doon. Ay, balik man ni Dred. Na, generator. Dire, Pikas. Dire. Nita ko sa generator. Dire daw. Wah! Ikaw. Diya. Iwanan. Kuwan man eh. Gikan naman ta diri. Kan eh. Katiktoy kita dire. Di naman tayo lain agyanan dre. Na, to na. Ulo, nailaggo na sa Dred. Moni, Gatang wala Dred. pa talaga rin dire. Namin ilagaw. Gabantay oh. Ang sa to, boss? Wala, mauna pa daw babaw. Sa to, boss? Gigi, kung na, 100. Kung na, 100. Kago. Mauna pa daw babaw diri. Ay, yung Ha? nakaani na ta. Padong ni babaw. Nalagi RET. Na, padong na babaw. Napay lang. Balik na babaw. Napailain? Napay agyanan dre. Na. Yay. I-ship Venus para kusog dagan. I-shape day para Oh, ko shit. sa Ah, ni Na, galak ka ora daw. Si Abraham Gamorbo. Ulo, nilaga. Lokus ganas machiti oh. Wala ko suki managan sila galakaw ra dito eh. Kandi si Sige na, Abraham. Ana, dili daw. Storage room. Abyan, makani. Oy, lock grid. Oh, madungog ra. Lock grid. Hala ka diya. Door is... Kailangan pa digyawi di eh. Mo, di rin naman tagikan. Bulag, dito bitaw to. Inot na madagan maglayat ako. Tuyokon sa daw natin. Gita mi kuan Binos kanang yawi. Papadong sa may babaw, Dred. Ay, di ang tagikan. Dira lagi. Unsa ni? Para-exit ni. Now, taubos. Or diri daw. Cafeteria. Nakani na. Ay, mo naman din na. Cafeteria. Dito sa cafeteria. Ganito. Balik na dito day. Lock din nga to day. Lock lagi. Klaro. Lock jud. Nagkahok. Layat na lang dito eh. Kasi na nila yung cafeteria. Cafeteria. Ano wa? May yawi dire? Ano ni? Sa ka generator. Storage area. Wait sa. Research pa ni Andre. Go, Andre. Go, Andred. Go, Andrea. Ano? Ay, dara day. Biskot na wa. Di rin man di tagikan eh. Ano sila sa kapertahan dire ay? Sus, lock sa di ay. Asa na mo? Nang lakaw na mo? Balik ko sa great area. Jason Binos. Abo. Asa si Andre no? Wala saan. Di Sa patay ko. Dapurit Binos, ikaw na sa duwa to. Ba sila sa babaw no? Mga generator ba? Wala dire. Awa, may service area, babaw. Ano man eh? Bante. Para nako, alala ko amo sa generator. Asa man? Unit uyok, Andred. Ah. Asa mo nakita? Ano, di uyok no? Ano di agyanan dre day? Nare-dire dali. Ta. Tanaon ta. Paro Balik di na mo? Sayo, no, nanay ko Andred, pati dako kay Andred. Adik-adik. Adik-adik ka buwan. Dapiti. Saka na mo. Asa itong generator? Kato imong Drink, ikaw wala sa na to ganina, dudes. Biskot eh. Nalibog naman ko. Storage room.
Okay. Araw? Pero press the button, Andre do. Adi lang ko masaka kay di man ko kantigo masaka. Lo, di lagi, Andre. Oy, tigo. Ihanga di mong kuan. Na, kadi ka. Di lagi mo green. Ano siya? Awa. Face. Unsa man ni ato ni ibalik? Oh. Asa mo tong kuan ni? Kung mo press ka, Button. Andre, kay awang suga. I-press daw ninyo. Sige, sige. Ay. Oh, mo full siya. Oh, payok. Or diri lang jud. Atara, kapanguho dayo. Ah, para maka-adto ta sa surface access. Mo gyud unsa man na? Okay, I-move. move, okay. Na. Puzzle. Imove lagi niya unsa man asa mi na to itunong. Di ata tara ko sa pusa. Ay, puzzle din ni Dread. Ki ata. Puzzle yan. Tae. Ta'i man Gamit ni. aning nalagay ni mga straight line. Kadyo da atong kuan nan de dawanan biskot ani eh. Di ra na ko to di na malahos. Di pa gigulo ay so alo. Mabilin din ang usa ni. Wala gini mga kuan. Puzzle. Ay, pwede tayo ni mo scam. Kana na guide ang buto sa guide. Wala lagi guide. Asa guide? Pero Ah, kanang laging guide. red lines ba Straight strip? lines? Yes. Imuha ng... Di na sa kuhan ka ng Magawas matik-atik. na dire. Pasula yun ang pasula. Pasulong din siya. Ikaw pasol yun. Nabuang na. Dinos ah. Binos ah. Binos na dire go binos. Mo di purpose. Awa. Gege. Hindi sundan. Ay, kailangan Wala, usare wala mo lagi. sud ani. Kailangan usare mo sud. Kay naman sa ibang Okay. Oo, usod No. usod. tao na kaubos ah. Kay naman ibang Guide, lagi na guide. Awa ang color oh. Ay sud go dira. Kinsa may pwede mo sud ako dai ko ana nabi piskot anay. Ko kantig ko hindi ko katulong. Iswag daw binos. Skills. Tabinot, iswag tabinot. Dito ba musud ka ba? Dere ha. Kani naman ni sa bangag diri ay. Eh kani did ba na yung bangag kani. Ano na yung mga bangag na yan nga kwan? Container. Container so Scott ano Guide, ay guide lagi na nasa papaw niya. na Ay, human kabaw na ko. Kanang nay linya, mao na may bangag. Kanang way linya, dili na magian. Ya kung asa Ah, ang oo, linya, oo. auto ang nay. Kanang wailin niya, mao nang way bangag. kajota Scott ilabad si uwan. Kaya ko to pang liho kanan ani. Dili So sa mabot diri sa kilid. Kani sumpay si ano. Oh, pero Eh dili gyud sa magbutong. left side ang kuan. Anawa ang kuan. Ah, wala day ko ng generator. Kajota kung iko ana. Tanawa. Tanawa may straight na siya. Dili kaya tanawa ang kuan T. Dapat Ah, okay. Kajot sa binos. No pressure. okay. Anyara, kuhan pang generator. Ano ko? Unya na, kaya ang dili do. Ulo na lang yung generator. Refrigerator manoon. Sige daw. Kajot sa binos ha. Ato sa Ano nimi. nagtabi lagi kin sa Tanaw na sa YouTube sa'yo. Talo ko sa YouTube unsa ni. Ah, oh sakto. Ay, yan lang. Pero makapal. Ayaw, no. Dito dapat sa puzzle ba? Dili man ko mo sab storya ninyo good. Ako ra magitan-aw sa inyong gibuhat. Nasa ko reply. Karang wailin niya, mao lang. Nako reply kadto lang. Nani ay bangag na siya no. Atak ani ay nyara kajot ha. Ato na balende. Ah, that's. Kailangan kanang bangag dread straight kanang ikaduha dread
Ilis din na siya cross, Dred. Ano ko'y tubig, day. Giotok, matay, balik, tas balay, na si Ali. Kuha daw ni Dred. Ano, pao lagi. Oo, makuhaan siya. Kuha daw ning kanang kilid, Dred, kay di pa kulusot man dali. Ay, kuan day no? Live kuan gali. Kaon sa mo dalaga. Na, very good. Okay, ipo ni diri sa tunga. Ayun na. Ay, kabe na sa. Ako daw. Kaon sa ka, kung kaon. Mati na naman ko, pero sige lang. Ayaw, mamatay ka. Kailangan ba ka na mo sahon? Oh, name food sila, kita Kaon sa gutom mo, dia. kaon sa oy. Ay, sakadayat, tinan sa katawig. Sahon ba ka na mo, layo kayo. Hupo ko no Dreo. Pwede ba kuhan nyo? Layati daw ko Dreo. Asa ka? Ari sa laog ba? Pwede. Laog. Hindi na Pwede. pwede. Oo na. Hindi ka layat. Kana. Password gud. Paso yun, no? Di ka layat. Dili ki mo. Una ano, bangag. Nani bangag, oh? Saan ni pag-move? Dili ki move. Tara day. Okay. Dili. Ay, oo, okay. Be. Asa to? Try daw na ako daw. Dok! Wala yung ganahan. Tere, sa'yo in the mix! Nakoy itlog. Padiot. Kuha sa tagtubig din daw. Ano, ikaw ano? Pagkaon. Anaram ko'y pagkaundagan, tubig, rewa. Aray yung battle ba mo lang tubig. Ambil yung battle, be. Uy. Tere sa'yo, lihok dia, uy. Battle na nyo ba? Tara. Ay, mo sudlan? Ilabay. Imna sana, uy. Binos. Wanay sud man. Oh, Tara. ang tawag paglabay. Kyo. Atong bang naman. Asa man? Huwag sa ginam. Wala na sud man. Wala na What yung ka sa sud. gino? Ah, ibot na na. Di labay. Tatatadid na. Eh, di alam ha. Pasol mo di ha. Ataya mga laki. Mao day sumpay di ay. Una din, Mao wala day ka sumpay di ay. Ata. Nakaon. Cafeteria. Ara lang mo din ha, chill lang mo din ha. Ingnan mo ba pagkaon da. I'm kuhaning gray Venus ay kanang imo. Kaning asa. Oh, Let's check. na kanang nga gray. Tapos ko, so nang isa good. Sige, kanang gray ibutang sa iyang kilid sa right nya. Ibutang sa right nya. Gigo. So, ta Ang blue cafeteria. down. Kuha ng blue ang blue. Babaw. Gana. No, Ipuli kontra sa din. upos. Oh, down. Ya, ang yellow na ipuli dito sa blue. Asa na ito? Di ni maubos. Dere. Ay sa. Ano ba? Kay kaning mga araw, mumling dana to. Asa tong upin? Ano? Foods na food. Hello. Magluto sa Ay, di pagkaon. kailangan Ibalik sang yellow Venus sa right. Kailangan na kita i-YouTube yun. YouTube na niyo. Ge, ibalik lagi sa right kay kabaw na Ay, dito di, guys, ang then way. ang ato kagian. Nya, asa to? Ge. Ibalik daw Venus sayop nang kung ihap da. Kaning red sa ubos sa gray. Ibutang sa right. Pag-isa yun. Dili na mawila sa tong red ba tong red nga first line. Right. First column row. Babaw. Up. Kanay. Oh, Wala na, kana. gastang Ted. Kana. Ala, Dre. Ibutang sa right. Ge. Ha? Buwang ka? Ang kaning gray ibutang sa ubos. Mga araw ni mo doon, Oh, babaw ana. Kailangan Ano raw na kailangan din, niya Ted? kailangan ang musulod anang gray yellow, butangin siya yellow nga line. So i-move ni siya nimo ang blue para mapunta ning yellow. Sheila sa mudra ako sa mig water, ha? Sakto naman ni ang forma sa gray nga ikatulo. Kuha man eh. Ulo, di mo, Gray, di mo, yellow, gray. Wala. Pero ako, dere. Ano, Dre? Kuha sa mig water, guys, ha?
Wala Dred, atong kuan Dred, bangka Dred, patay na ni Dred. Mag-repair sa deko, kuha na lang ni ang battle nila daan Dred. Yellow sa ubos, binos kani. Ay, sakto na siya diha. Sadi, sakto na tong gray dito. Ay, kanina sa boss. Kaning ubos. Kana. Awa, nanay agian oh. Ang arrow mo nito agian kay mo start man ta sa kaning gray awa. Ang Ako, kanang tanawan yellow din. dra ilisi sa katong yellow sa babaw katong nalahi dito sa ika fourth column. Where? Murag i-move ni siya nimo ang red sa ubos para ma-move tong babaw. I don't know where you're talking about. What is this? This one? Kaning bottom 1 2 3 4 5. Kinalasan nga red sa down. Down, Okay. down. Kana ibuta sa right. Okay. Which place? La, Left. ha, oh. Yeah. Loto sa micphones ha. Kamo sa diya ha. Kabat yun nun. Kamatsunod ka kaon sa bidos ka. Fruit na kong patatas. Wala na kay patatas, ganti kay itlog ha. Itlog mo ko diri day. Loto sa miya, mag-dive drag food ha. Kuha ni Ay, simple ka itlog dagang bidos. butil dito eh. Ay sa. Ha? It's Dagang butilyo po. Nagkinsa mo ng islog. No. Makatabaw ng itlog day. Kana. Diyan ang itlog. Asa man sa sunod? Imo kog dagang butilya bi. Kita ka ni ika upat nga yellow nga na line. Horizontal siya mo puli dia sa ikatulo. Nya unsa ang pag move kana siya sayop na siya diha. Dapat ang katong yellow sa ikaupat siya ang mo pwesto diha. Asa na? Kita ka na ikaupat nga horizontal nga yellow nga siya nalahi sa fourth column. Column 1 2 3 4 Oo. Kani. kana ka siya ka yellow. Siya mo puli sa third column yellow. Dapat Pero ano siya. ana Ano siya? kay Okay. ang exit dito kay surface access man dito ta mo agi so kailangan na siya punta diha lagi. No problem. Ikaw na bahala ditas. Okay na. Nagitag ko sa Lisod lagi no, control, basta sakto na siya nga daan awa kana sakto na ni siya. Imo kog duha Dred. Ha? tuyo ko na din nato. Do ka battle. Galoto mo phones. Nya butangan tog tubig ni para Pugo nila. no lagi giyo dra no. Isa man ang kuyo mo Giyo-giyo. dra. Madungog gid ko. Madungog yun. Nakan din makita pinakamalupit na set. Mura ka ni bearing iring gani. Hello. Sa mga Venus. Kahit na sa dulo. Wag hungay sila oy. Na ko yung dagan battle dire nga nay tubig. Madungog pa kaninyo. Sige kong ingon. Oh, madungog. Madungog yun. Pero nay mas madunggan jud na. Dyan na. Naman ni hubog diri ay. Dyan na. Tapos na nang lugar. Na ami hubog nga rin. Nya, Karon pa kanang, diri si- kanang green Venus sa third column, siya na mo punta sa ikaduha. Naghimo kog dagan battle dire. Ang tani battle dire. Check kon sana ko be. Dapat ano siya diri. Oh. Dapat, kana, sakto, diha na ang green jud sa kanang red, diha nga blocks. Na i-battle dagan dito. Okay. Andam ta dagan tubig Basta ang ang pods. yellow dito sa kuan, lineman. Murag agianan Sampuan ba? ta sa kuha na ni kuyog. Battery. Pero ato sa bantayan ng kuano. Mga matay yan yung mga kuano na to dire. Padong na mo? Wala pa nga naman gihaw na mo. Ubos sa line? Ay, okay ra. Napaday. Dapat ko kinabuhi day. Para dili na ta magkuhan ba. Balik-balik. Nagkuha kog dagan tubig dang. Nya katong green siya mo puli sa yellow, pero ang gray nasa ubos pud. Gabi ho you did. Okay, so. Si Venus man na tagalihok man. Oh, Venus nagpurma man. Maganda mi dagan pagkaon na. Abi na ko unsa dyan. Ambi yung bottled water. Nanay ba to water dire picture lima ni kabuok. Balik na ang kaya, kanang, balik ang na. kanang green, siya rin mo puli sa kuan. Nice. Nara mo sa ni kuha ta ng Sabi pods mo, dire.
Loto na Murag din. na, Tara, murag mag-isod tara, ka Venus kay kita ka ng blue sa second column. Siya na o katong sa Dami. ikaduha, second column, first row. Mo ba na Ay, sakto ba na? mo. Or first row, kana, kanang Babaw blue ko. sa babaw nga babaw ang tapad sa green. Balik na Dred. Siya Oo. Patama pa ko. sige sige. Hindi mo Kada na sa ako. So, okay na? so kani. O kana siya, hawaan na siya kay ang Kani. green na mo puli. So, kani dapat. Ay, ay sa ha. Yaman. Kita Kaning- kaning gray, kita kaning gray dire tapad sa halo. Kana, kato Kaning- babaw. Gray. Babaw up, kana. Siya na ang tapad sa green. Sa fourth column na siya. Lo, punay tubig day ka blurred na asa naman mo. Padong na mi. Kani na green. Oo, kana siyang yellow dira Venus, tangtanga na siya kay pwesto Din. mo na siya sa green. Okay. So, asa man ni padung Oh, ang so gray. ang kaning gray i-move sa right. Oh, sa left day kanaga. Suyo pa sa Asa siya dapat i-position. Suyo pa sa... suyo. Dili na siya. Mawag matabunan niya sa red kung napa siya pabilin diha. Dali, kapit na to sila. Kira lang Uy, para sige, sige. Ay, ang position lang. Kita kani, di na ako makita man, di jud ako makita kay gablurred ako pananaw. Ang kaning third column nga na yellow, second row nga na ay horizontal. Ang green na ang mapwesto diha. Oo. Oh, Okay na na. Okay na siya. Ito, binabuhan, Red. Sa ikaw pat na ta. Sa fourth Nara. one, kaning gray, diha na siya butang sa fourth column, second row. Dara, inom tao. Inom sa mo. Sa kubi, fourth column, second row ang gray. Pagka, Yo, ay na. Pods. Di okay. Sige. Okay na ka. Sakto ba ko? Okay na mo, kaginawara mo. Okay na. Sakto ba Binos? Oh, lusot na no. Kuwang na lagi Oh, lusot na. Lusot na. Grabe, oy. Gabi ho, Teresa Anang Youth. gray. Kaya Sakto na oh. Gray. Siya na ang makuan. Ibuta sa second row ang kanang gray. Na, mura mo siya dan good ang araw. Last na lang dyan magawas na taan eh. Ma-forma ni ang gray ug ang mahawa ng yellow. Naanak ko diri, kita mo na ko, galit layat oh. Oh, suyupon pa ng Venus. Eh, down na siya, Venus. Gabi ho, yo purman oy. Kana. Pila may sweldo ng bino. Kana, oh. Last na lang dyan na siya. Pila yung sweldo ng binos. Awam, na ba'y daan? Okay na, Venus, kagets na siya. Oh, last na. Oh, last na siya, gawas na ta. Igo na, ang gray mo butang dito sa second row. Ang yellow man niya ipamove na. Kuha ng red, Venus. Ay, sa kay red pa, red. Ay, sa kay red pa. Gray na. Red pa. Ang red, ibuta sa upper. Red pa. Ano ni? Ang red ba yun? Na-blockage ang Wala red. pa. Kana doon, abli na doon, sana ba daw? Bahala na, Adjust. wala kwan. Oh. Oh, abli na. Yay! Hello. Abli na! Okay na! Pangisok. Pagkaon, asa naman to? Pagkaon sa... Kaunsa. Pila ka Kaya mo kita? tumag. Share mga na. Ay, imuha na Venus. Napa mo ko itlog usa dire. Ay naman pagkaon daghan diri. Tubig. Oh, nakainom mo tubig. Ayay ka. Oh, able na. Woohoo! Nay tubig diri na pa tulo ka baton. Inom. A major in theology. Pwede ko Lala, ilaga. ilag ka, lol. Amo na na. Sige. Wala sa ulit ito yun. Lopez ako ng tinildos. Online Tingnan thing. sila, guys. Shift ang dagan Venus ah. Oh, nay blueprint diri, oh, nay notes. Water pipe. Tubig ni. Ba nay padung sa ako.
Access. Dili mablihan. Dili, sakat na. Asa man? Dok, tara. Wala, tubig, biskut. Patay, lumos na ron. Patay ka doon. Ulo. Ulo. Hala, malumos na diri day. Dagan, dagan. Dali, Dagan, dagan. malumos na diri. Dagan. Shift. Hello. Ala ka diya malumos. Ay, Abli, muna dre. day. Abli, dre. Abli, abli. Abli, uy. Ablo, buwa, mamatay. Ayaw, eh. Ayaw, Hala. Ulo, matay ito ni. Hala, matay. Dali. Na storage area, dali. Dali. Ginawa mo, dali. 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 Dali, asa mo to? Dagan. Dali. I'm gonna die. Ako sa Dali, Jen. dali. Paspas. Paspas. Huh. Ang dani. Pati akong karakter ba na ginawa po. Ahak. Aw. Basta Balik, sa yun, ubos. tagada. Ay, ari dito diri sa loob kung mapuno. Ay ko tog na tubig wala na. Sa'yo itong hagdan? Dara. Ay, wala na, sirado. Pwede na ka ginawa, Dred. Dili, uy. Pwede mo ginawa, eh. Hala. Ako man na. Ginawa sa ko, eh. Lo, di mo open, Dred. Ito, tubig. Pasang talo Ginawa, sa pre. ginawa. Mo lagi. Tayo, pre, balik. Adrian. Nasa? Dire? Kasaka ba? Di lagi kasaka, Lid. Lagi na. Di lagi. Taya, ni. Okay. Diha pa sa ko. Amo lang yun day. Siya, Layat di na, ka layat. Layat lang, ayaw mo. Dot kayo. Ay, pid. Ayaw, ipin-pin. Lumos ka na yun yun. Di ko kakuan man. Saka lagi na. Tara. Ayaw? Saka lagi. Kailangan siya di ka mutungtong sa kuan. Na. Ano man eh? Lo, nai ko ano. Kantang mo machiti daan ay mga churbalo dire. Lo, nai niya ron, nai mga kuhan, Dred, babaw. babaw, Ay, oh. plak raman na. Plak raman na og kuhan. Plank. Ay scrap. Plastic. Gadam ko pagkaon, eh. Napa may foods? Napa. Okay. Balik ka na diya, wa. Cafeteria. Sa tani pag drop. Ay, dara, ako lang, darayo. Ay, si kuan. Darayo. Tani pag drop. Kanila. Kiyo. Imuha na Kiyo, lang. kiyo. Salamat. Okay na ko. Kaon sa kuha. Ari dito, plantation. Yes. Okay, right. Thank you. Plantation, dali na. Ay dili na yun. Ikaw ba kung nagikapoy tibok ang long nagkikap. Iyo, green ko sa kayo. Kabaw kag sagdod naman ako na siya ganiha. Ano, nindot ako din dito. Sa man, sabay na ah. Uy, may kurinti, ay, mumatay ka dira. Ay, kamo na, sodo, mo awa, dili oh. Ano? Nagkurinti. Ay, di ko na, tubig na. Matay ta dito, ana. Ay, let layat, day. Ulo, makuhaan yung light, bantay mo. Let layat siya. Gunting. Kamu daw na daw, one by one Hindi ba? ko kamo lang. Galaw. Sige daw yun. Isa. Nay, strawberry. Ulay ko. Paspas ta, bidos ka lang, awa. Take off, usa ta mo kan awa. Na, Diable daw, Dred. Makable ka, Dred. makuha niyang life niya. Ay, kailangan tulo ka tape, Dred. Ay, Asa mga tape? Hala! Usay hala. Oy. Sa'yo, maglayat. Binako ang tape. base pa rin sa lita ni magawas diri ah. Madre, ba? Kailangan og tape, Oh, ngito. masking tape. Oh. Basi na dito tumoy ay. Ikailayat Andre doy. Kailangan siyang tape, Hindi man. naman kamo. Muta ako. Usa pa ka tape atong nakuha. Lalo ko rin tiyan sa bidos tanga. Oh, sana lang. Tae. Ay, sa atin ka. Tae.
Ama na, okay na, abli na. Okay na. Layot. Yan na. Ay, kailangan siya kuhan taning mga tanong. Mga news siya ba? Ay. Kurutihan siyo. Kurinti. Ay, o galad ako agkuha, oy. Nailang igayan nandre. Kamoy una, be. Pero nasa open dira. Kunyara, niyon sa kanya. Lo. Kurintihan ta. Ay. Night take, Dred. Aman dire. Tape daw. Wala dire. Dito. Uy, asa na mo? Naglukso-lukso. Naglukso-lukso, me. Pero na-open Dred ah. Okay. Mabalik na mo. Anara ko dire, anana ko dire. Dili, mo palusot na me dito, kuan. Ay, lahat kamay na malasat. Hindi na mabalik. Dili na, padong na me dito Gidagan ko. kato na entrance ito. Eh, dagan ko. Batay ka ha. Kapong nga parang kapong live. Awa ka lang ito kurintihan ko. Tagas. Dae. Atas Venus. Atas Venus. Tara, hala, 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 ni Saum. So, Ni Saum ka na, oy. Dili ta nervous ba kay nervous ta niyo daw. Asa na mo? Kamay na lang ko. eh. Game! Kurutihan. Ay, napahiling salve. Kurintihan, Ate ka oy. kamatay. Oh, happy na siya matay. Apit sa O, mata. nahiling salve o. Asa man ka? Gawin na lang. Dali, uy, asa man ka dara. Damita na. Puno na. Hindi na niya makita. Sa inventory ni mo. Click ka lang siya. Ah, tama na ni. Napadung na sa babaw. Wala, robot na Ah, niya. yan na lang. Matay na rin, Red. Ano, nanatasod Safety sa na ba? go. Nanatasod sa go. Sito Oh. ta. Soda ta? Hello, Dom. Hala, nakasoda dyan ta. Hala, Yun, kaya. mga tabag-balik na Digo. Usa man, usay na. Uy, na yung mga robot. Asa. Ikaw daw. No, dito, noon. Paglihan. No. Lo, mawaway na to. Awa. Oo. Wala, Kasi kasi, oo. No, mga robot. Rinti daw. Lolo ka niyo. Patay na eh. May credit card. Keycard. Keycard. Parable, garo ni. Dapat yun sa taning usa. Na usa na keycard ako sa pod. Ay, para kuha na ito sa CR. Hello. Able na dire. Lolo, pati yung Ah. sukmang gabi. Ita, gidugo oy. Nike card na. At ako na ko light. Heal sa tabi. Para kay. Hala, Pods ba yun? Pods ya. Ako na. dakoy tulo ka karne. Tagsaay lang tayo. Napa ko tulo dire, tulo. Di ba, blihan mga door ka, para makagawas ta dali. Aray, dire. Asa ba? Bato dire, dapit ang raft. Ta. Sama ni, nay door dire oh. Di ba siya sana? Use one keycard. Lo, abli na oh. Padong na smooth. Badong malagi na. Asam tong raft? Abli, Garo na. dire ay. Ngara pa, blihan sa kanang mga door. Pangablihan sa ito. Ninduta day mapiknik diri oy. City ha sa daan ni oy. Abli na, dali na lang. Asa man tong usa ka raft? Ay kanang naiduol atong raft dread. Wala tong Oo, robot do kita-kita. ka buok. No, may mga Dapat, robot. Napay mga Ako, robot. likod. Asa mga tong room. raft na to? Di makita. Tara day. Amurong. Pasig na sa other side. Layo kay tagituyo. Layo kay Murong ni tagituyo. Kuan dun. Is inside. May ubang robot dito eh. Tara, na dire. Na dire ang raft eh. Mura man tag mga baki. Ano, sige tag panglayat. Naguba Para na na. sa lagi. Naguba na na kay. Tara, Dre. Dre. Yeah, play. Okay, keycard. Dito way kick. Okay, keycard. Dili ka lang nag-keycard. Dito Adi na. ganang keycard. Sample. Ah, yung sa diretsa. Ay, di man ta kasuot. Mura tag mga baki oh. Ate, dawal yung raft ah. Okay, doon na. Para dali na lang.
Tara. Nya matug ka ata Ang no. tao ni pag-drive. Yeah, siya sa pa ka dyan. Huwat lang ta Andred, huwat lang ta Andred. Na. Nabuo. Mabangga. Beep. Nagdalagig palas business lagi wa gay boy ani ha. Mga bato. Yan naman yung nakapala ni. Mga bato. Mabangga di. Okay, it's all right. Fight. Ha? Ano? Uy, Ano pa tinaboksan kasi? Mo refill lag tubig kay puro tang batol. Okay. asa may napikas lang. Kana. Ipatubang niya dire. Naman mi stair, taas kayong stair. Maya na stairway. Di taas na nagkuan lang. Awa, taas kayo siya ay. Abot ba yan na langit no? Na-speak ka sa. Oh, lapos oh. To, kagamay. Abot na langit. Oh, Stairway to Heaven. Awat langit. Gambal ya, Mongol. Gusto lang, hindi ka ko meron ng kang ini. Hindi ko tumbo. Gaya kaliko. Nga, bike mo. Gipa ko ni Andred ang kwan. Patubang rough dre. Nara ako sa atras ha. Andaro. Hala ka niya. Saka na sa si Andred. Graduate di ko. Nahog na sa siya ron. Graduate mo dito sa ate. Nasangit mo sa pikas ko man ko. Song ito sa tayo. Inom na tato, baby. Pandara yo. Ha? Si Pandara. Makin na. Wala mo kay Shark. Maliko na ko. Wala mo kay Wala Shark siya. dire, Churbalo dire. Mamatay ganing ko duk-duk ko siya ka. Wala, nayoy, ginayo. Doon lang ba ka sahod nyo? Doon lang ako. Mamatay ka. Oy, nakoy katri butang na da ano? Panghimlay ba? Para natutulog lang. Ginayo. Wee. Ay, short. Asa? Na. Asa wa? Shark kayo. Ay, Oh, liko ng bagayo ko an. Lilik ko ng pag-ayo noon eh. Uy. mabangga na. Bali na akong hagdanan. Dito ako sa hagdanan. Asa ako mag-offer yan din? Pwede mong daghana ani oy. Di, ayan na. Man naman, nakagawas naman sa kuwan. Ay buang nga, gipaaril ako di mo. Buang ka? Unsa kay nakadre, no? So, Roy, yun daw nako. Di, pagandam na mo diya. Mga foods ba? Andam na mo daan oy. Magkuha na tag tubig, bing. Mag-refill na ng tubig. Oh, grabe, Venus. Uy, gilang mo yun. Uy! Langoy ta na oy, dugay kay Andred. Ay! Hala! Natagap ko! Mamatay ko! Hala, mamatay na ko! Kadang lapad ba ning Raf ani na to oy? Wala, di na ako kakuan. Oh my gosh. Igutom na din yung karakter. Tagak man tayo. Lo, ang atong mga gibuhi diri ba? Nangamatay na di. Basta na. Asa ko? Patay na gina. Patay na? Sa Illuminati, lock! Nagduko ka na, oy! Wala nung nakaon niya. Pero makaano ka? Wala yung battery, no? Yampin na lang tubig yun. Tara. Wala, napunit na ko. Mana ako nang ibutangan. Foods ba na? Foods niya. Oh, nakapot sa raw. Karni. Doon. Ano ni pagluto? Hilaw. Vegetables. Wa may follow di order eh. Wala na din. Nahurot na niya. Shark ba? Mangita tag shark ba? Wala, Jud. Oh, meat sa shark ba? Wait food. Ay, buman dito heater ka naglain din na sila. Kurot na ng stock niya. Hurot ang stocks. Isa. Wala lagi stock lagi. Kanang fishing rod. Bilog ko. Wala gi shark lagi. Patay na? Wala ka na murag gisilutan-rutan. Nidagan man. Fishing Dagan. rod.
Nyara, magkuhan ako. Ay, Ano yung shark, Dre? Dito pikas, Dre. Dara, Dre. na shark daw. Patay ka ng Ah, shark lapit. ka. Pakita ka do. Na, nasa ubos. Pakita ang shark do. Patay ka do. Asa ka dapat? Diha, layo. Alayo. Ay, nay. Ako ni hatag bi. Lutoon taning meat be. Na ako'y meat sa ilaga dire. Wala man. Oo, makanapulapo. Nala, mag-refer sa kubi. Dito, suspense. Wala to dito, Shark? ako to pa. Wala. Tara. Gihap pa, friend mo. Nalipin ko to. Ilaw. Tara, na. Lalbo na lang napulapo. Kita na. Wag ikay klaro, Dinos. Nahurot ang soup do. Kuha sa tag soup be. Makarel. Ay, kuwang. Dako. Shark yo. Na, recipe shark yo. Recipe shark. Shark soup kadiyot na ka. Nakoy kuwan. May recipe sa shark. Shark kay dako kay kuan. Dugay matay. Pilit mo dito ka sad. O na kuan 100. Asan to shark 100? Mag shark tabi, mag shark soup ta. Ano? Asa naman to? Giluto mo Tata ko niya. tanan? Nyara, mag-refer ako dali kay dagdaning gipamaak sa. Ah. Raya. Ah, ibutang Shark. ay nasa to eh. Gitsa naman noon. Butang na. May mga foods pero kita igutom. Ibutang sa natin. Butang ako sa loto ha. Duha ka shark. Duha ka shark. One mushroom o blue. Ay sa Unsa ni Loy? ilaw. Ayaw sa niya. Ayaw luto ang shark meat ha. Magbutang taguan, mag-soup ta. Bangi sa'yo, eh. Para dako. Sipyo. Wala, Mag-soup ta gawuan. para dako ang kuan. Okay. Mangisda sa ko, eh. Kuan, makarel o kuan. Kaning dako ka isda ba? Dako sad kain na siya. Ito ni nga isda kaning dako ayo. Ah, catfish deluxe. Mangita ko. Kay para mausa ta dit. Ako sa kanila. Pagtabangan Blue. Andam ta dire. Mga shark soup ba? Na. Oh, nay karne dire oh, luto na. Kisa to gigutom. Himos og spear. Iyaw mo nagudil. Nag-iuwan no? Karon pa ko. Gawuan lang. Wata na. Ready Wala naman. nila yung lutoon. Ang kuan. Isda lagi. Isda o kuan. Wa pa man ta isda man. Nagkuha ko. Wa pa ta isda ba? Hindi, bagyo. Mauna ko na silhig. Kuha ta sa sabaw na to bi. Kusgan kining sabaw. Pila ta upat. Sabaw? Sabaw na to ay. Asan ako ulit? Lapos. Yung scrap. Pangisda, Dinos. Ano ang pagpangisda? Pag isda. Itab niya, naikuan dira. Gadagin naman Paghimo ang kuan. Pati raman ni ako kawayan ra ni ako Kaya ano naman. Ano ni? Ano ni? Takpa ni akong bitbit. Aha, Ay. pati asa nakuha na ko. Langgam ano eh, langgam.
Langgam, sakwan. Okay, mga way man, gawadagan mo ka lang dito. Kani ba, langgam nga design ba? Oo mo ko nakuwas. Ayaw na, binos, di mo na mao. Di mo. Salmon naman yung catfish pa ako nakuha. O kada catfish asa to. Ayaw i-fried ha. I-soap ta ng catfish. Kalibutan niya. Sakto ni. Sakto ni. Ayaw ninyo i-fried ang catfish. Sakto ni. Di ba mo pilok imong karakter binos, si adik nga binos. Ulo, agay. Ngano to? Nakuha na kong life. Ha? Nakuha na kong Ano life. Di ka adik. Nalagyan nagkuhan. Ay, wala mo. Mo ka bantay Kaya, to? pabuto. Ikaw to, Andred. Pabuto. Pabuto. Okay, mo life. Nakuha na kong life. Oy, ikaw to, Andred. Si pabuto. Yung cookies. Na, ang shark fish. Naasa. Na diri Luyo. Nas ubos. Gige. Kailangan tag-soup, Jud. Unsa ka Kaduha ra lang, kaluto sir? ang soup man. Bingabon doon na. Dara ako ibutang ha, tanang isda ha. Ako ibutang sa hilaw yo ha. Bingabon lang, shark. Para workshop, baka na. Yo, nasa hilaw yo. Sige. Yawa, ni Dota sa fireworks, buto man sa topic. Niyan ako kang Andred ba? Kung nga. Agay, nakuha na kong life. Kinsa to. Ang giingon. Kuan, pabuto. Nakuan ba kayo? Oh, nakuha na kong life. Pinahan na din. Pabuto na Oh. Kalma lang pagkaingon ba? Oh, pabuto. Saan pagpatay ang shark? Bingabon ba? Spear. Oh, duga. Sige nga kahoy. Pwede ra. Oh, so kung sama mabatay siya ka. Patay na Kung niya. spear ka kahoy, ka 20 times siya na mag-on. Pero kung metal gani, 10 ra. Grabe you, Dred. Like Slayer. Shark Slayer. Ikaw binos, di kang duwag kay di ko. Asa may buto niya? Patatas ug mushroom. Unsa? Shark meat. Shark Bibig, kaya yan sa na hilaw kay nabubulol. isup ta na. Dili na to'y fried kay kansita. Nasa hilaw ah. Oh. Patatas o mushroom. Namatay na shark, Dred. Dali na log, dali log. Yatak sa nikusuga sa konsaya nga sarad eh. Namatay ang shark? Ano na, lasod lagi ko dali log. Manod ko. Shark Deluxe. Ana. Pwede na lang magbuhat ganyan. Oh, balik ko na yan. Pwede magbuhat ganyan. Tara ta? Wala pa naluto ang soup man. Gamit ra ba? Saka na ta? Yapon. Bangisa yung yun eh. Gamit kaya kaya mutaas imong life. Extra na lang. So, way gamit maning dakdak eh. Bawaan. Nanay soup no. Oh. Naay tulo ka shark soup diha. Upat ta, way upat diya. Para kita upat. Kani sunod. Ano? Sige, upat ta. Para kita upat. Ang sa koy walang di kaon di. Iya. Ano pa na Log ko. Kaon sa diya. Pinsa MP. Waton ta na luto na. Ano ba itlog dire? Namatay to si Illuminati ay. Ano? Salmon nyo. Ugrad. Luto ni salmon. Salmon. Wala man tay mangga og pinya luto i-fried na lang na. Mangga og pinya. Mo man na siya. I-fried ang mango pinya. Kailangan man ng salmon na ay ingredients nga pineapple ug mangga. Kita tangan. Kada mapicture. Ah, boy. Wala tay hayop dire. Kanding dato para gatas ba? Wala ko look. Ay, it. Kinang amaw din. Kinang nalito. Unsa ba ko ang look? Yuli sa nina ko. Lo unsa to? Unsa to? Ano ka buto ako si Andre eh. Hoy! Kuha na sa akong life. Nahilaw diri ako Ikaw ibutang. agad ako ato oy. Asang sopyo? Dira. Luto na na oh, wala pa. Kailangan pa tagbuo. Nakuha ko gusta. Kuha lang tulo na tulo kuha lang.
Akong ibungkaga para Hmm. na. Tingnan lang ko mga tota, ready na. Iulis na yun ako. Buot lang ko dali. Jud tay pineapple jud. Ano kailangan dito? Sope nga, ikog sopo sa Napa may niluto pod. shark dinner. Unsang pagkuhan soap? Kana. Ako lang ibutang ha. Kusog Ikuno sa imong light, Binus. Oh, unya na. Ikuno sa imong light. Unya na mo higop kanang adto na ta. Ay sa. Ikuno sa imong light. Puno man ko. Kuha na binusan. Oh, Ayaw sana ka na binus. Ay man. Kana. Kita ka? Nay soup dia. Shark. Nara ko dagang tubig diri. Kusgan, pakusog kayo na. Kusog mo tabang. Kusog kayo na. Sipa kay kana Binus. Pilay ko. Kuha na nimo. Pilay ko ano sara? Kisay pa'y wala ka kuha Pilay ko soup ano diha. sara? Nana ko. Ako na ko usa. Ikaw ang Pata date, na? ha? Mana, nanako. Kuha lang. Duha guro kay napamandri. Pilay ko ano. Duduha lang taga soup. Duha Sakto kung na di na o. Duduha, daghan mo na. Duha akong di ko ha. O, nay usa bilin dire. Ginsay Di wa ko ko ha. ako isa ka. Duduha man ta. Di ko akong isa ka isda. Uy, gay ko line foods debut. Ano ko foods da? Pilo ko. Pods. Foods sa daan. Kanilang. Okay na ko ani. May pods ah. Napay foods oh. Kokmit. Koknit. Isa ko akit. No? Laga. Ito pa. Pila. Let's go na. Pagkaon. Let's go na mo. Pila ka pagkaon dito. Tagdo ta sa soap. Iandam ko lang ni daan. Yo, after na to rap yo. Identity tayo. Okay. Oy, mag-tutorial ba yan ka? Ikaw, Bago Dre. pa ka? Wala. Pag-download da Android. Oh, pag-download daan. Sindan Kay di ka sa mag-tutorial link. pa ka na. Dugay ka ayo. Sindan di ka sa link Tanga. ha. Ta. Sindan di ka sa link dude. Kuha tag tubig ha. Kisa na yung empty bottle. Nara. Nara ko dagan empty bottle. Sige. Okay, let's go. Ay, bulabugaw ko. Ay, sa wam di pipumpi. Uy, tubig. Refill sa mo. Isa, refill ko tubig. Refill kaon. Pakulat na full life. Full life. Ta. Saan niyo kay? Akong butangan. Tara. Okay na mo? Okay na. Tapos ako tawa. Sa kanon ako ning so. Ah. Na, fire. Asa na mo? Ay, diri ta agi day. Pikas. Isa, Di na no? Nara diri. Oh. Lahos ka. Nana ko diri guys. Atak is Android eh. Sams. Yo. Mahuro Yo. ta ka. Asa Dili na sa to? pata. Pwede ta sa diri. Oh. Si Venus, nabilin. Labi, na robot diri. uy, ano ni? Nasangko lagi ko. As Venus. Nasangko pa kasi Ano, buhay. Ako nasangko. Ara day. Tara. Yo. Nasangko pa kasi buhay. Atak ni yung fireworks eh. Nadali na, nay robot diri. Sige, Oh, ano? naikubay ko. Sakay. Ano yun? Makasakay ta. Ano na? Nay robot diri day. Parang tanga ang robot ay. Di ko metal ito metal detector ba? Ito ako ninyo. Tawag ako sa Okay na. ano mo gay konti? Asam ka diri? Patya na to, prakagi na mi. Mm. Oh, metal detector po. Metal detector siya. Lo, Dili. Ano man to? Tirohon. Uy, tirohon yung kuwan. yung metal detector daw. Ano? Kurutihan eh. Ito sa likod ito. Keycard. Card ka?
Dagan nag-kick card gud. Lagi asa mata ni pa do. Takuan eh. Asa mo ta ni? Dahil dagang kontra sa ubos. Adyo, tara. Tara, una. Diri daw to dahil. Diri daw to dahil. Makasulda. Sa hot na dali ko mamatay. Okay na, may sila kick card. Ayun, uhot. No, pwede mo press diri dito. Pwede mo press diri o press. Tugo akong mata. Tama na. Dugo matay. Unsa may mga basura dali? Nay, agianan sa ubos. Nakaabli ko ato, pertahan. Kasi Unsa ganyan. may dali? Loto, ne? Palit na lagi na. Ang, Jackpot ne? saan eh? Wedding of vending? Dati isoda. Vending machine! Sige daw, palit daw. Ay, huwag ng piso. Ah, takwa tayo piso ka Ay, ba? huwag kontra. Oh, shark meat! Oh, napay bakbak kanina. Oh, shark meat ba? Mga soup. Oh, Ah, nai ko ano, nai ka na ang ko ano. soup lagi? Hello. Ngito, siguro itong korta no. Makita siguro itong Ay, dili eh. Ngita tag kwarta. Na, kwarta. Piano? korta. Piano? Magpiano, 100. Pagkahon ta! Di siya. The door is locked to other side. Ah, Asa man nay eh? pertahan diri ay katong ginauga na to glass ba? Abli naman to. Pero dato diri oh katong kita kato Venus na. Katong musod ta. Tama. Oo. Oh, pertahan nga gold. Play ka itong iyan. Kani. Hindi doon. Ah, dara ka ni. Dili. Ah, sunod ta Venus. Kalimot tong nablihan to. Tara. Hindi. Gold lagi. Dili, ubos to. Ay, may kuwan na rin. Ay. Dara, aro. Na dali. Oo, nagi. Kukuan. Bro. Sa buka, Andre, dre. Bro. Ay. O, dali lang. Masakay pa tayo ni Victor. Masakay pa tayo ni Victor. Ah. Wala na. 12 or 14. Uy, dali mo. Dali. 8, 12, 14. Dali, bilis. Layo. Uy, si Rod. Tak. Ito, si Rod. Close. Gusto mo, dia. Ganoon na lagi mo. Wala pa na eh. Andre, ay si Kuan. Gipislit. Tapislit. Ah, gusto mo. Tapislit siya. Floor lang. Tapislit. 14th floor. Ay, ahak. Umurag-murag. Bli ko, oy. Di, wala pa. Nilawas ka! Wala! Ni mo sirado siya, Gritso. Wala ko gipislit ko an. Huwat ka sa 14 dudes. Huwat lang ko ninyo diri. Dire, so, mas. Asa mo na? 14. 14. 14 mo, 14. Kaya na 12 day. Nasi doon sa 14 na, may nako 14. Nigawas mo siya. Oh, nindutag interior diri. Ano, may kontra diri. Laka Ano, niya. may kunapuan. Padong. No, dako ang ilagga diri. Wala diri, mamatay ko ni diri. Aray. Wala na medyo ko hilig salbi. Nainindot diri. Ay, kanang kuha, night tip. Sa may so. Tama, dali. Ano, night tip. Yung face man eh. Kasi nga naman yun eh. Sina gid. Hinidot ka talaga. Para magputo up. Si ano man ni diri. Pero mas mo. Basta Ay, di ka din Mas na. na ipantay. Na, ako'y token oh. Lutukin no? Ano Ano na ka pala token tagsa? na. Asa ka token na? Tarong nga pili inyo. Piano na lang. So, Yes. unsa man? Oh, night tape. Ang wala lang na tong item kay ang mga soup, mabuhat man na to. Ah, nami sa gawas, oh. Namin siya atop. Namin sa labo. Nami sa top. Yun mo niya. Ah, pwede di. Binta na. Di, ano, diri. Ibungko. Di ba pwede? Kailangan ka matupikas. Hindi lagi ka agi sa binta na. Hindi mo agi. Hupo, layat hupo. Photo up man ni. Kalayat. Nay office dire oh. Ayun mo. Walang kayo Uy nindot. mga tao. Di mo kakuan? Di mo ka zipline? Pwede ko. Piso drive. Uy. Naulihan. Wala yung gamit diri. Ato tapikas door na. Door. At ka sa 12. Wala na. Horot na ninyo able. Wala na. Niya ako pang yablihan diri pikas.
Tayo CR. diri. Ay, tip o tip. Ulo, biskot, mamatay ko. Pero wala ang garo. Wala na. Buyot. Balin tikas na. Problema asa to, di on ron. Daw ba'y toolbox diya sa gawas? Naraw, dali na. Ay, maura man day ni day. Tuyok raman day tani. Design, no? Tutoy tuyok. 12 Nabalik na na. 12. 12. Watami. Hala, ubos na. Nakakala na ibuto. Tara. Tana. 12 ta. Hmm. 12. Dali oro 12 ba? Ay, naniungo. Drid. Asa? Tako sila ko. Wala, trabante din. Laga. Laga dito, bante, drid ay. Ablihin ninyo ang kondo. Naikuan drid dito. Ay, naibo. Si Abli, na mga sod ang kanang kabinet. Abli ang mga kabinet na sod. Tanggatuki naman ano? Tangarda. Para Tangga token. Ayawa, bato ray sod. Nabuang, nang tinopisina ha, bato ray sod. Kung dili ilaga, bato. May paddle. Kung nilaga, bato. Saan mo na? Dre, wala lagi. ang opisina. Wala gid. Yay. Go kaya. Ako to. Kita ko Damit kalot. dyan, day. Ha? Wala may kuhan, Dre. Kita ko kalot. Tokens ra ko nakita na diri sa drawer ay. Kita ka. Tanggal tokens. Moro gyuro to. Ang nadar eh. Balik ta na. Sa drawer. Or na pwede no? Sobra. Ref. Wala. Di pwede pabli. Na zero ta na, ato ta zero na. Zero. Balik ta ground. Zero ta zero. Kasi May makina bato. yung building. Ano lang may bato? May aro dito. Talagi ko ikuan. Unsa ning green? Awa. Mo ni ko nakita sa kuan. Manan ni gawas na to. Oh, ground man eh. Ano Wala na Pikas building? Kato lagi sa ubos Ne. lagi. Nablihan to namo. Kani nga building. Yes. Itong ginauga na to pag first jud. Basta Dre, Ay, Dre. yung building. Anadereyo. Dire. Nasa robot to. Nanay robot to. Nanay kick. 13 og 13 og Patay na. 11. to. Uy. Wa man. Na kong key card. Oh, 11. Alagi 13th floor lang na. wala ka diya. Di mo to kon. Di mo to kon. Feng Shui. Kung sway. Lodrid, hindi talo 600 dito. Mandawi City Cebu drid. Sa 600 uy. Nanay trabahante ilagga diya do. Ako yung isa ni mo dida. Nay trabahante diya. Tape, na tape. Drid, no pag yung paborito drid. Item. Ano ba? Ang duta pagkakuha na niya eh. Maobli ko yung mga. Hindi mo maganda ito. Ang dut kay Ngayon daw ano pagkakuha ang ko. hotel eh. Nindot yung interior, no? Ako may silang kitudloan na ni. Yan na niyon. Cozy kayo. Ulo, naitokin o. Kita yo, naitokin. Token no. No, kita na machete. Si Machete. Nadra. Machete ba? Si Machete. Kita na machete. Dili ka- Dreyo, dili- machete, Dreyo. Asa?
Dali ba? Dili, Asa ba? dili ka. Kaya machete. Dili ka sa alas 8, machete jud mo. Manoy Bill eh. Manoy bidi ay di ka? Anay ko ano? Ano, gilaka man si Arda. Nay token. Nakuha na ako. Oh, ra token ra. Interior pretty dito ta. Na, man na, wala na may suot. Ano? Mga raid. House raid man eh, house raid. Ay, ma-share naman ang kuhan, token, ma-share naman nato. Ma-share tag tanan mo gay tarong pili. 13 ta? Tarong pili niyo ha. Ako gisay ni mo, Dred. Dota, Dred. Oo, pili niya diya. Gamit na lang eso mabuhat praman. No, ang kakashi ni mo, Dred. Ah, mga bootleg, ano na? Tay KO, RT bootleg mo na. KO. Yay. Ah, botleg ng KO. Tay RT Ah. dre. Ay, ayaw, nice ka. Yawa dali ang ko ah. May Oh, coins. nagagag okay no? Oh, may coins oh. Napay token, no? Dali, machete dali. Ang tok. Asa machete, Dred? Arade. Hi! Anong meron dito? Correct na dre. Hinge. Hinge ra. Bantay mga matay mo, nalingaw mo sa interior, ha? Unsa ni? Ang galit ang girl. Effective ni. Lalagi ko share. Basta ipangwasa nas mga tanong-tanong no. Matakabaw. Pamita. Pero, wala abling yun, ay ko ano? Ay, bo. Matakabaw na cherbalo dire. Oh, nice po, oy. Ko sa time baho tagtiil da. Oh, mana? Naimasa na me. Kubalo na kay Kuya ba ko sinilas. Way chinilas. Okay, kayo, nakoy soap. Nice, na Kas bro. na tayo. Nakoy soap para di kas ba? Hala, tawag ako. Allah. Wow. Asa ka nataga? Asa kang tagak ka na makadiha. Di, naikuha ko na agyanan. Ah, una. Karang broken nga window ba? Hinahin na ilan, Dred. Di, nasangit ko, nasangkong oh. Napakok. Ang paggupo. Ala ka di oil suda bay ang bak ani eh. Ay, dili man kasod, Dred. Wa may bangag, Di Dred. ko ano Andre oy. Di na nakalusot mo, layat, nataga ka ni ko. Night tools. Night tools ni dire. Kita ko tools dire. Asa tong ako na? Ah, dili, saka-saka. Baby, ako dabi. Tara sa Awayo. Wala ka ba? Ay, sorry. Ah! Ay, wala, nataga ka. Taga ka? Oh, na 13, oh, 13. Yata ko na yun. Tagak ka na. Is kat. Balik sa kasi. Taga ko. Uy, sino? Taga ko. Pakong, pakong. Binusuwa. Venus, oh. Bakit ka ba? Nanangatos taas Venus. 13. Di ko kabamo. 13. 13. Sa kalayatan na lang ka, bata. Uy, natay ko ano, 1 million brewers. 1 million brewers. Tanaw lang kadiha daw, kaminsan mga ikan. Kamu lang ato ah. Ay, di ko eh. Mga ako lang dito, be. Matay. Control Venus, control. Asa ba ito? Higda sa mi dire. Asa man nagyan? Asa sila pa? Dire, kailangan jud ka mo kuan. Saka day. Di ba saan ko yung mga good? Oh, nakasaktan ako. Nakasaktan ako. Wa may naa day. Ay, wa may naa. Wala may kuan day. Nanay. Babaw. Nature balo dia. Ako pang i-lautan na. Wala, may kontra day. Kontra na adre. Ano token? Practice sa tabi sa day. Goyo. Practice sa talayat. Okay, one hit og layat. Kamatay no? Taas sa Sige. building. Sa kuan day nag-survey na si dudes. Ah, wala man dire. Ay, naa day. Diya to. Pertahan Ito na dudes. ko. Nai na ko. Ano to?
Ay, suga, i-on ra ni mo na. Nauni sila. Ano ni? Zipline na. Na kay zipline? Ah, oh, zipline day. Oh, na, zipline Di daw, ni. wa. Ah, di na. Oh! Di Zipline. na balik na rin. Tuloy sa na. Di na Ano kakabalik naman? eh. Padong naman na diha. Pwede pa, zipline. araw? Ara, dayo? Oo, nyo. Hala, Bitoso. lain na daw ni Dos daw. Bro, di na pagid mo atras. Ay, Taga ko ni, kumulay. Elevator lang. ala ka niya, bitay mo. Ah, wala na eh. Tara. Suroy sa ako dali ah. Ay, Mom na flow. ganihagat. Mom na ganiha. Tong isudlan una. Nilayat na ka, 100. Wala. Elevator ta. Oo, Elevator. maura din nung. Ay, mulit layat na, elevator dili oh. Asas binus. Oo, sakay sa ko elevator. Elevator to eh. Mana ko. Wala man day to day, scam ni. Anyara, padong sa ko, wata ko. Isa ka. Ang naglahi mo ni nga elevator, ay ako na yun. So, ako na yun. Tulumi diri, ako na yun. Ako na ang nag-elevator. Nag-elevator man sad mi. Oo, sa mga elevator. Gawas mo game oh. Zero mo, zero sa gabi. 0-0. Ay, di ako sa 12 o 14. 0-0. Mom na una isudlan yung nata. Tikas Mo lagi. o mauna. Asa ta sunod nga building? Ngita ta. From 7. Ato na tong tiyo. Piyo, piyo. Ano? Tanawa na yung number ang building. Pero dito dito magbalik-balik. Number Naay? 9 to itong gisubit. Oo, Hindi, 9-9. nagbalik Tara ba? di ayo. Buguan ako. Skyrise na, Skyrise 9. Tara di ay. Skyrise na. So, ato ta sa 8. Asa ba number ba? Ano, 9 number oh. Pwede ito masaag. Oh, 5 diri oh. Asa Inom na na? magtubig, oy. Pero may bawang sa gisubit ba? Oh, 8 sa ta. Para sunod ba? Inom sa lagi magtubig, mamatay mo. What time mo? Dire, day. Wayal sahay ha? Kaon na wang. Kaon sa wang. 4. Oh, wala na to nakuha ang sa likod. 8 ang sa likod ani ay. Ito na una to. Kami lagi kuyo Venus dali. Ano ra day? Tama ta. Kamu asa man da? No, asiyo. Oo, nawa mo siya. Asa Ay, na ganun. Asa oy. man lagi? Asa man Kanay iso? pabuto yo. Pabuto. Wala man nakita. Darayo, darayo. 5. Dara, nakita na ka na mo. Ay, nakita na ka na ko. Asa? Osto, Partisan. butag, sige mo day. Wala di Dara, oh. May robot. Uy, dala, oh. Tara di ay oh ataka. Butag, ni siyo. Ako gay glass dai, ako gay glass dai. Asa ta, asa ta. Nagtuyok na mo 9 ni siya. Manata sa 8 and 9. So, 7 ta. 7. Main street. Tara, manaman ta diha 8. Dali. Nalagi 5 sa diri. Duha lagi 5 diri. Kaning dako tao, di ba, masod, no? Unsa man diri sentro? Nay robot oh. Dili na dira dira, wala man dira, di man masod dira dira. Pana ni Andred, pana. Natuyo Saman. pa. Red na akong machiti man. Pwede naman siya kanon machitihon ko nagtalik. Wala, na robot, yata. Oh, Oh, vending machine. magbinting taon sa man. Lalo gini unsa ni mga kuan. Kani diri sa Pikas ba unsa ni? Ayan na, mga frame naman gano'n na. Mga frame. Unsa ka diha bidos? Laghan na diha bidos oh. Ari ta sa kuan red kanang Patay ko bidos. piano red, piano ay Piano 8 ta. minute red. Ala, Yo, gidukod sige, mi, okay na. naog da. Piano to kuhan, piano to Naog kuhan. bidos. Red na akong life. Asa sila? Gigukod bis robot do ka buok ni. Asa mo? Nana, si Leo. Na. Panahon lang ako. Tara. Unsa niyo gipalit? Lamog ka. Wala need walo man. Ay, Walo man. walo. Mm. Ilan na tong token? 6 na. Usod pa ta. Asam ta? Ah, balik ta to sa 5 ug 4 na, matan di man maablihan na. 4. Kato sa ato bang likod aning 9 ba? Nga magawas ta. Tara ba? Barber. Gigi, pati sa iyo. Ako machete. Pero, apa naman yung si Venus? Wa pa muliyok Ako sa niliyok Venus. binos. Ya.
Gay. Dili, luyoy, asa ka hubog. Fods na, may fods na. Itlog, nako itlog. Fish Kinakain deluxe. Hindi, na-pump ko yung fish to na eh. Fods na, may... Uy, wala na ko ito. Bigay. May tubig oh. Fish deluxe. Kinakain ito. Hindi, na-pump ko yung fish to na eh. Nakoy nakuha soup dito sa kuan office. May tubig Fish deluxe. Kinakain ito. Ah, Gosh, tubig. Naikuan, robot. Uy, uy. Shit. Lo. Masay robot Wala, sa wala TikTok. niliyok si kuan. Dudes. Uy, nagtanaw ko sa stage. Ato ta sa kuan na, ang robot mag-respawn lang. Lagi? Asam Na, tayo? na, na. Diri natuy pip diri ay. Ano, Wala, wala wala, na sir. akong machete. Ako gitagak. Tara, pip. Wala na to, naguba na to, hurot na to. Asa mo diri? Ah, maguba din siya. Na, 8 ra diri, 8. Asa na mo? Asa mo sila? Five mo? Diri oo, diri na lang kay mo. Nadre. Mana ta sa 8 9, 5 na ta. Ano na 8? 5 na di. Mana ta sa 8? 8th floor? Yo, mga bungot to, no? Yo, babae, wait, ba may tutoy mo, yo? May Ay, naday, tutoy? gamay. Ano? Disco. Lolo. Spear. Kani, spear din kailangan di ay no? Di madag machiti. Tape. Ano picture? Ano? Plato. Na, toke, no? Ito na. Ito na. Sana lang. Sila dahil Hindi sila. mo giroblihan. Walo. O, napay token diri, oh. Walo na. Tara. Daga na. Naitokin sa CR. Wala pa rin. Open. Tape. Masyara ang kwan. Masyara ang. Uy, may balkon ni diri, oh. Lindot kang balkon ni diri, oh. Yay. Uy! Gagawa. Sige daw. Tiyat. Una ulo. Una mo. Mamatay na sa ta. Taas kayo eh. Pero di Tiyat kayo lagi mamatay. una ulo. Wala naman garo. Wala na. Di ba sila yung mga broken window ba? Sure, tadaan kay. Nara, na broken window dere. Wala naman diri. Ay, plastic naman nagplank. Hahak. Hala, tagak. Iya, mong gilili. May hubog diri, diri. Di, nayagyan na nga to. Naipikas. Sa pikas o, na window. Broken. Hawa, kinsa ni Abraham, hawa ay. Na broken window Ay, sa pikas. Hay! Ah, tagak. Tagak. Ay, generator. Kailangan ni on. Diri bitaw ni gikan si Dodds, oh. Kato yung giziplinean. Ah, yun, ni Mayo. Wala, on siya daan. Lagi ko pagkas kontra, yata ka na. Kasi oh, Saka na pagkas Android cheeseburger. Kailangan mo to dito sa... cheeseburger. Nay nga no, cheeseburger. Ako to sa pikas building, guy. Oo, cheeseburger. Nana, di na lang kumusak ka. Kaya na. Saan ni? Huwat lang ko niyo dali. Alayat na lang ako eh. Hindi ko matay ko. Wala yat na lang. Hala mo. Dili yung mat. Sayang kong life. No, huwag yung kwa kayo. Musakay ka binus, dili. Mulayat ka or diri ka sinda easy way. Hard way na hard Hard way. way or easy way. Wala yan, Dre. Oh, nilayat pa sila. Hard way may lagi lipo. Ah, Please, try din. Asam ta? Asa to Dali na? cheeseburger?
So, ta dire oh. Dire. Kani nga building. To? Mm. 8 and 6. Nanam to sa 8 no, 6 ata. Zipline man ang 8. Zipline. Nasa na yung R80 di aron. Sa mukha sa Art 80. Huwag sa ko eh. Duka. Ako eh. Out na ka? Out, exit sa exit. Huwag out ako. Huwag na ko. The Mobile Legend niya mga. Balik ako dito sa bahay. Huwag nas delay. Nilakaw mo na siya ganyan siya agad. Duka ang Ma- Unsa yung magamit internet, Venus? Okay ra lagi internet. Okay No, na ako cut, kanina duwa. Pero kung website, mag-web browser ko kay log. Hinay sa Discord. Mapaong-paong. Hina yung Facebook. Hinay Hinay ang sa loading. Look, na yung R80 na yung R80 I'm gonna die! No. Gago! Wala naman garo na eh. Nagaganag nakuha eh. Daganag kuha rin ba yung fuel? 5 naman ako nakuha. May It's dog fun, glass, Naisip na explosive. 8th floor. 8th floor ta. Ang patras man. 8th floor ta. Ay, asa naman mo? Tara. Kisa ni napilit. Napilit lagi ni. No, patay ka din. Tapos litong explore. Ano ba yun? Ni sakaw ni rin. Tira itong zipline, no? Pero dili na ako magtuga-tuga diha man. Huwag na tayo dyan. Huwag na tayo dyan. Matay tayo dyan. Na-zipline di ay. Ano, yung ano, mauro ni Kwaon? Adi ko, kuha na diya, pamatay mo na diya. Wawa man ni broken window diya. Pwede mo multiply niya. Manaog ka niya. Sa ubos na kamukuan. Sa ubos na mo kuan ba? Magkita sa ubos. Kung saan mo ka na yun? Pamoto ka? Uy, nag-andam ra ko dire basi mga naog mo. Dili ko mulayat. Hindi ko muna yun. Muna nag-una ko sa elevator kay di ko mulayat. Tubig din mo eh. Inom sa mong tubig din. Napaka dia dudes. Muna pa, batol o. Dahil dali gagano. Okay, ko ah. Thank you. Lasa po na. Usa lang ko kalag okay, share lang ta ni. Share lang tayo. Share lang ta. Kisa pa iwa pa hatag. Ano ka, Dre? Balik. Kisa pa iwa pa tubig. Isa yun pa. Kisa iwa pa yung tubig. Nag-inom ko. Abraham, wala. Ay, 100. Nilayat. Nala ko sa public. Hardway na siya. Ano? Hardway. Di, nag-zipline ko dire. Did, nako'y gising yung mga identity, Did. Oo, na, Tutorial sa ginagawa ko. mo ha. Dugay bi mahuman. Tang tong. No, din, nilayot, di ka din. Nasaan Ay, ito siya? 100. Number, mo ni siya? Pablihan na ba ni? Dili man ba? Uy, Ayan, pisko. mahurot ka kung kuhan ha, pabuto ha. Dapat Nagisbobo ka karon. Wala na, yung kuhan dire oh. Dire ba tanaagi ganina? Oo, din oh. ang ka na Asa na dada? Ano saan ni picture frame? Ano saan picture frame? Oh? Kipagkuha mo token ba? Token namin, tas napa mo dire. Walo. Kapaigo. Asa may kawaya? Wala tayo piano? Piano. Oh, kay ang soup maluto ra na. Piano? Unsa man? Oh, wala man tayo. Piano, piano. Lolo? Oo. Ali, madre. Saan Human. piano? Tara, mo na ni gift. Oh, Kana, pick up ko ah. Ano na lang? Okay. Ah. So, mo piano nga to, gabi ha. pwede ma piano dire? Mabutang siya, Jods. Dili. Dili man. kuan din ang look. Kana daw, frame din. Lock. Mo ko feel mo yun Tutura na yung number. Frame.
Ano sa mga frame? Pili mo. Sa nga frame. Sa mo nga frame eh? Van Gogh? Gusto mong frame? Sure mo? Sa'yo na, Dre. Okay, gamita ba? Basi na pa day gamitanan day lain anang coins day. Or mo garon? Sure mo? Basi na pa day dito. Kani kay patikim ra niya. Magmahay dito. Na pa day ilaing vending machine pilian dito. Oo, nya na lang. Oh. Asa naman ta? 3-3. Kanang tawad ako dito. Kanang tawad ako ba? Dili ka sud lagi. Uyawi. Kani 3. 3-3. 4 day. Kat yan yung mga pan. Basit ko lang na Wala na, robot dre. 3 mo? 3. Mo may duol. Asam ni tuyok sa 3. Lagi sa ka ano. Nga, pangitasan sa akong 3 ha. Wag datoy abli. Nadra. Dire? Babaw? Nadra. Oh, ubos. Nasa boss. Kanay pa to. Sa mukha sa buto. Oh, 8 ra dre, 8. Kompleto na? Okay. Hello! Ina ko kasi giuhaw ha. Kasi ano. Oy, na-coin no? Ni-Wolf. Sa to. Ay, ko Andrad. Biofuel og bolt og scrap. Tape. Proud sa ng tape. Pellet. Biofuel. Napa mga flap dre. Mura may na. Cocktail man duta be puyo dire. Kaya lagga rin. Nagpuyo. Ilagga man no. Mapilit daw tatulo daw. Pilit pikas ka. Pilit tanan ay. Ay, purpose siguro ni Saint Ane kung nailaga. No. Oh? Yeah. Wa punitang kon. Plastic. Araw. Sugat din. Hi pa oh, ni hi lagi na 100. Ano ni sutoy 100. Yay. Asa Sarap to. naman ta next? Seaside 1 bar. 1 1 1 1. Ni-out na si Dinos. Out na si Venus. Oh, ni-out na siya. Out siya. To na ta to. Nadra. Agyan na. Asa ka? Nag number 2 may 100. Asa ka? To? Ari dre oh. Abli man. Naiwan sa atbang. Abli ang 1? Ay, 1 sa ta na. Pili. Siradong 1. Asa mga dre? Asa man ka Ara. Andred? Daraday. Ni-out na Dinos man. Asa ka to siya? Pero nawa sa niyang tingog. Nawa asad. Huwag tangguro. Pa man just Discord. Na loading na din. Oh, Masaya hasla na. daw. Wala na, nihawa na siya. Duka na siya daw. Ako na ko. Duka. Oh, Sige, bye-bye. Bye, Day. Salamat. Bye. Bye. Sunod na lang. Bye. Paris to. Nindot kita. May sabon Adlock dre. Las Vegas. Forest. Lagi ni. Silang Sunod na Juby sa ba? dot. Mga newbie ba? Oo, eh. Sunod.
Wala naman. Wala naman. Uy, coins dire. Kasi nagkuhan lang ta. Bulag-bulag lang ta. Broken window ra. Doon ay na ano dis Andre diri. Nakababaw rin. Kailangan mo babaw. Paano yung mas ko sayang. Naman di agianan dire. Naglayat-layat pa ta. May kuwan diri oh, sayang kining bolto sa may. Oh, daga na bolt eh. Ay, para man armas. Sa Andre na tawag sa Andre. 600. Ano, wala po. Naka-scale it. Layat Latay naman. ko video. Tataga ka scale it. Oh, wala naman diri diri. Wala naman diri. Asa mo nagkuhan? Natutuyok ako. Wala naman diri. Ay, di ko eh. Naog ko sa normal way. Asa kita to? Asa ka nilayat na pitrit? Naog ko sa normal way. Normal way ko. Di ko malayat. Malayat ba ako sa atbang? No? Na may do ka robot doon, wala man si Andre sa dali. Pana, Perfect. pana. Ano na yung mga Sawan. robot eh. Wala si Sawan. Andre. Nakusawan. Nakasawan? O, ubos yun na nga, kuhan. Yung isudlan. Oo, man ano. Patay, taga ko. Tara, asa ang agianan one? Tara, wala na. Sirado. Amo, ta sa pag-abliyara. Na, tara, abliyanan. Pero di ma-open. Bigyan kong human. Oy, nag-agi ko sa elevator. Mawit, tanong ko dito. Namin sa barber. Aray, dili ay. Elevator ko ha. Kuwasanan. Mana, gigi. Wala ba yung pagkaon eh ko wala. Gutom lagi ako. Mamalig sa tana. Yuhaw na. Yuho na. Anak ko'y tubig, oh. Inom sa, oh. Yeah. May tubig dito. Dala dito daw. Oh, tara. Ay, wala di ay. Wala na. Tara, tara. Kanin nyo lang, kuhay lang oh. Ano sa man dyan? Nakoy bottled water dire. Kuhay lang na. Outdala na. Isa pa yung kuandre, gihaw. Dapat ko Wala na. 60% life sa tubig. Look, okay. Okay na na. Sure ba? Ilan ba? Di naman ma-apply ang 1. Ay, 1 ba ito to? Pero, marag na, agyahan na, abliyahan na, no. Di ba ba? Ang saka. Di na mo ito ipertahan dire. Ano, buang lang dyan ta. Ay, broken window. Gagka na 8 dire. Wait, sa. Man naman nino. Balik ko na. Man na dyan. 3. Nakasunod na ta 3. Ah, wala man. Di ma-apply ang 3. Second to ng broken window. Nasa 200, booking window. Sa pagsaka na ha. Yan, nasa level 4. Di mo maabli. Namo sa level 4? Oh. Sa 2? Ito, kog mga pertahan niya, wala pa na ito ablihan.
4. Ah, wala. Daya, bilianan na rin eh. Pero na siya yung mga box na. Nay, broken window din, no? Oh, pero wala may ganan. Hindi mo na ganan. Asa mo? O, daro, broken window. 4 mo? Ah, mas 4? Balik ko sa raf. Wala. Oh, may siya ganan, Dred. Di man ma-open. Di ma-open mo. Raf sa ta, Raf. Na, nagtituyo ka ko diri skill din. Makalatay din siya diri. Wala, natawag ako. Laps ata. Identity ta na. Pag tutorial sa mo. Man na koy. Naman ko'y karakter ano. Oh, kanang duwa na jud. Tuyok tayo, tuyok. Identity. Install sa ko. Raf sa ta, balik sa ta sa Raf. Balik na sa raf. Mata. Na. Patay na natong rap. Guba na kayo na. Problema sa sayo. Yun na, kuhaan ko na sa ako. Huwag ko Daan sense of pa ko. direction. Ako sa ni ayuhon doon eh. Kaya kabaw na ko ang kuan SHRX key. Di guba na ni. Nindot ang dapuris red no? Egg mo gawas na. O may gipaak lagi siya na rin eh. Usa lagi paak siya shark? Kawik good nga shark good. Kuyawa na siya. Kawik sa shark good. Asa ni butang biofuel be daghan kayo lima ka buot. Asa ni ibutang biofuel? Na, Dili nasa kilid. nasa Asa na? Biofuel. Dati atubangan kani mga kuan no. Asa? Dire 100? Kaning di kana dili. Bato ni siya. Lata. Oh, dira lagi. Lata. Pero puno naman na yo. Oh, asa ni butang? Tama na. Biofuel. Biofuel. Puno na yo, butang na sa storage yo. Ay, Na diri ang storage ah. Nga puno. But asa to? Anara. kana Ano yan? storage. Ayo, fuel. Di na rin kita kadaga na, murag. Nasa yung nagumpa. Metal ore. Nahuman na dito dira. Sangit ta. Nahuman na ta dira dre. Kaya, tuminjay, madi katagan. Ako rin, iswayan. Ano? Hala, gumpa gina yung usa. Guba ang sa? Ngayon Oh. naguba niya. Ang sama pag-ayo. Ano na, yun ah. Ano na, bangag. Tako kay pa, simple yun. Ang ulo. Ay, tara din mong tubigan dun so. Ang bottled water ni mo. Ah, okay na. Ako'y daghan dre. Ah, No, yung 100 mo. Luta-luta mo. Oh! Oh, maglakas kita good oh. naiguba. Ay, gumpa. Di na bigyan naman pupunta na to. Wala tayo kuhan, materials. Lagi. Sunod na lang lunes. Materials. 6 days sila, yo. 6 days bitaw mi. O, sa sunod na po, Uy, lambi. 6 days. 6 days, motherfather din mo dahil. They survive 137 days. No, 137, no? You the shark, you the bird, you the boar, you the fish, you the bird. Yo, ano ba? Lang, kuan day no? Ang butang sa tanibi. Naami. Iuli sa nila kong machete. Did, na tayo, piano did. Oh. Dara.
Sit. Bro, kuya, standby. Sit. Di lagi mo tingog. Asa? So, sa notes? Sa mo, one. Reset Oh. na yes ba? Prom na rin Ay. mga kao. Kaya, 2, 6, 7, 3, 5. Sa mukha sa uwan, oy. Ay, shit. Dala tayo piano. Shit. So, space bar lower. Nadungog mo? Wala Gusto kayo uwan, di ba klaro? Sama nito, ni. 2, 6, ay shift ata. 2, 6, 7, 3, 5, 6, 7, 6. Ay, galihan niya, bag. Kung Ano sa ba ka diyan? No, fireworks. Sing! Galayo sa fireworks eh. Titita? O na, ititita na. Okay, out ka. Okay guys, bye! Out ako na eh. Out ka? Oh. Ako sa install. No, tutorial pa ka na dito. Dogay. Tugay kayo, 1 hour. Dali raman. Dali raman, good.